buhay mapatilan mo. Kay saya-saya ng buhay kapag kasama ka. Kay ganda-ganda ng buhay kapag napiling ka. Ikaw ang buhay ko, hindi nagbabago. Walang katulad mo, oh Jesus. Sa buhay ko ito, walang pangangamba. Ikaw ang pag-asa, sa'yo tunay na kagalakan. Mababayaran ang kahit ano pa man. Kay saya-saya ng buhay kapag kasama ka. Kay ganda-ganda ng buhay kapag napiling ka. Ikaw ang buhay ko, hindi nagbabago. Walang katulad mo. Kay saya-saya, kay saya-saya ng buhay kapag kasama ka. Kay ganda-ganda ng buhay kapag napiling ka. Ikaw ang buhay ko, hindi nagbabago. Walang katulad mo, oh Jesus. Pagkatao adunay maayong plano ang Ginoo. Sa imong kinabuhi si Jesus lamang ang bugtong pahandi. Pagbantay sa tanang panahon kay ang pagsulay ikaw gustong pukana. Apan ayaw kabalaka ang pulong sa Dios hinuon ang kuna. Himoa siyang bahandi kay ang Dios mohatag kanimo kinabuhi. Ang kasulatan nagingon ang tao mabuhi dili sa panlamang kundi sa matag pulong usab nga isulti sa Dios. Nahimugso kining atong tulumanon ang pulong mo kinabuhi ko. Ang pulong mo kinabuhi ko maghatod nganha kaninyong mga mensahe sa kaluwasan, kabaguhan, kadaugan nga gikutlo sa balaang kasulatan. Mayong gabi, mayong pakiguban. Welcome sa atong programa ang pulong mo kinabuhi ko. Dalaygon ang Dios nga naghatag natog kapanahon higayon kadasig sa pagkikiguban sa mga pulong nga mo'y gikinahanglan nga atong madunggan sa atong panaguban. Sa atong nga pagsugod ato ning sugdan ablihan sa mga pagdaig, pagpasalamat sa pagkamaayo sa atong buhi nga Dios. Diligid nato kalimtan ang pagpasalamat. Tungod kay nagmadaogon ta ug nagmalaposon ta tungod nas pag-atiman sa Dios. Magampo kita. Amahan namo nga Dios sa mga kagagahom. Niya na usab kami o Dios nagkahiusa sa pagduol kanimo aron sa pagpasalamat ug pagpasidungog pagdahig sa imo pagkamaayo kanamong tanan. Salamat o Dios nga imo kami gigiyahan, gitudluan, gibantayan ug imo kaming gitagbo giatiman sa unsa may among gikinahanglan padayon ka o Dios nga nagtagbo ni ining tanan. Usa amahan niya kami aron sa pagpasalamat kanimo. Salamat o Dios sa tanang mga butang nga imo gihatag kanamo. Salamat o Dios sa kusog, sa kamaayo sa lawas o Dios. Bisan pa sa kalipay kalinaw, tanan nga niya kanamo amo kang gipasalamatan. Tanan nga miabot og among nasinatian ining adlaw amo kang gipasidunggan. Tungod kay ang tanan amahan nakahatag namo kalipay, nakahatag namo og kalinaw. Tungod kay nabati namo ang imong pagtagbo sa tanan, ang imong pag-atiman kanamo sa amo na usab nga pagsugod, pag-uban nini maong buluhaton programa nga gikan kanimo ang pulong mo kinabuhi ko. Padayon ka o Dios magablas sa matag usa. Bless kami sa mga pulong nga gikinahanglan ng madunggan makatunan sa among panag-uban.
ug amo kang daygon, amo kang alagaran, amo kang simbahon, amo kang himayaon sa tanang mga panahon sa among kinabuhi. Tungod kay mabati manamo kanunay ang imuhang pag-uban ug pag-atiman ug pagpamuhat kanamo. Bless ka no matag-usa sa ngalan ni Jesus. Amen. Amen. Maayong gabi, maayong pakig-uban, dalaygon ang Dios nga magpanalangin kanatong tanan. Mayong gabi, mayong pagpaminaw, ilabi na sa atong mga kaigsuonan nga nagsunod sa FM Station 101.3 nga nanuka diri sa Sitio Kalugtugan, Barangay Sardinia, sakop sa lungsod sa Malabuyok. Mayong gabi sa tanan. Mayong gabi ni Brother Moses Cardente o ni Brother Pedro Arsola uban sa iyang mga anak o sa iyang asawa. Mayong gabi magpagpaminaw ang Dios magpanalangin. Mayong nga pagpaminaw sa ato mga kaigsuonan diha sa Sitio Ampak, labi na ni Brother Juanito o sitio diha sa Sitio Linao, nilang Brother Johnny o ni Sister Christy o ni Francis Bailoses og maayong nga pakig-uban sa imuhang sawasat og Brother Julius. Maayong gabi ato ang mga kaigsuonan diha sa Sitio Linao. Mga kaigsuonan nga makugihon og naay kadasig sa pagsunod sa atong programa. Maayong gabi ilabi na sa atong mga kaigsuonan nga nagpuyo diha sa Kalatagan og sa barangay sa Sitio Pantag og maayong pagig-uban diri sa Sitio Kalugtugan. Ang Dios magpanalangin. Ang Dios magapanalangin sa tanang mga kaigsuonan nato nga mo replay nini mao nga programa ang pulong mo kinabuhi ko. Og ilabi na gyud ni ining atong mga kaigsuonan karon nga nakig-uban og nag-share sa tong programa ngadto sa ilang mga kailagigala labi nas ilang pamilya. I declare blessing in Jesus name. Og maayong gabi sa tanan, ilabi na usab ni Norim Ilaw Ganyulon. Maayong gabi ninyo diha og ni Sister Gina Kamahalan. Maayong gabi. Si John Mylis Maro Singson. Maayong gabi og ni Sister Nars Boyan. Si Pili Impes. Maayong gabi. Pastor Gideon. Si Rizali Monka Kabugos. Maayong gabi. Si Alex Castillion. Good evening Pastor. Unsa may buot ipasabot sa akong damgo kabahin sa maong gubat og sa maong gubat apil ko nga nakigubat. Dunay daghang mga klase sa gubat mga kaigsuonan. Bahin sa kinabuhi sa Kristohanon do natay gubat nga gihisgutan ni Apostol Pablo nga matod pa wala ta makig-away sa dugog sa unod kundi nagig-away nagigubat ta sa espiritu ng bahin. Ug diha sa pakigubat mga kaigsuonan, dili pinaagi sa kusog, abilidad, dili pinaagi sa kaala mga kaigsuonan kundi dili pinaagi sa pagpaubos atubangan sa Dios diha sa mga pag-ampon. Mayong gabi ni Girly Salvia Pigalan. Mayong gabi ni Angelo Sasa Canilaw Hinilaso. Mayong gabi Pastor watching from Yamaguchi, Japan. Musta mo diha muraga tugnaw gyud kaayo diha ang Japan. Kay mura og naakoy na kaila nga matud pa grabe na gyud katugnaw ang Japan. Ikabalos ko nimo ang pagsinggit, ikabalos ko ang pag-awit, ikabalos ko mga padayik, ikabalos ko nimo. Mayong gabi, mayong pakiguban og sa tanan to mga kaigsuonan, ilabi na usab ni MG Espina. Mayong gabi Pastor Gideon watching from Sasa, Davao City. Si Marivic Lakay Pateres, good evening Pastor. Og sa tanang pamilya nimo nalipay jud ko na nakapaminaw na sad ko sa pulong ni Lord. Thank you Lord. Si Girly Salvia Pigalan, mayong gabi watching from Saudi Arabia. Pastor request og kanta makalangit. Ugmang maunongon og lahutay lang. Salamat Pastor and God bless.
Sa ato karon nga panaguban mga kaigsuonan, pwede ra gyud mga igsuon og mas maayo nga makapaambit gyud ang matag usa. Mahitungod sa ato karong hisgutan sa atong panaguban, mahitungod sa Pasko gihapon. Ilabi nas mga kalihukan diha sa Kapaskuhan. Mga igsuon niya atong hinumduman mga kaigsuonan ang nagsilibrar og Pasko og nagsaulog og Pasko og Christmas mga kaigsuonan, dili lang ang atong Pilipinas ha, kundi tanang mga nasod nga dunay Kristo. Nagsaulog sila og mga kanabitaw, nagsaulog sila Christmas, nagsaulog og Pasko. Unya dunay mga kalihukan nga nagpaila nga Pasko gyud sa ilang lugar. Usa sa mga atong hisgutan karon mga kaigsuonan, sala ba kanang Christmas decor, sala ba kanang magbutang ta og mga Christmas lights sa ato ang mga Pinoy-anan, sa ato ang mga kanabitang naas mga balkonahe, ang uban gibutang diha sa mga garden. Nindot kay tan-awon mga kaigsuonan, sala ba nga magbutang tag mga Christmas lights or Christmas decor, og sala ba og magbutang tag Christmas tree. Sala ba ang pagbutang og bilin, di ba no, na ay mga kaigsuonan usab nga nagsaulog og Pasko nga maingon por gyud nato nga naagyod ang ilahang kadasig, ang uban ni himo gyud bilin. Nya alang nimo kinsa man og unsa man gyud di ay bot ipasabot anang Santa Claus. Sa elementary pa mga kaigsuonan, na anak ko'y kantang Santa Claus sa una pa. Santa Claus, murag nalimot na gani day ko. Si Nilrim Dusel Yagni, mayong gabi. Si Joel Magwan, good evening, watching from Chinsan. Susan Pablio, mayong gabi. Og Emeline Bacote, good evening, pastor, watching from Davao City, Buhangin. Pwede request song Through It All. Sa mga English dili gid ko ka patukar tungod kay imyo tasmita. Si Matias Sato, mayong gabi, Pastor Gideon, og sa tanang naminaw nga nagsunod sa imong programa og sa tibuok nimong pamilya, Pastor Dalaygon ang buhing Dios. Ayong gabi ni Brother Gilon, no? Salamat kayo. Senior Edgar Sumampong, kumusta Pastor? Okay ra gyud mi dire, ang Dios magpanalangin. Si Rosan Pisan Golo, hi Pastor, hello. Matod pa maayong gabi, gabi isa. Mag-reply na ko unya Pastor pag wala na'y trabaho. God bless Pastor, watching from Qatar. Sige, ampingan kas Ginoo niya, tagaan kag kusog labaw sa tanan, maayong panglawas. Mayong gabi, mayong pakiguban ni Johnny Boy Mundihar. Mayong gabi, Pastor, dalaygon ang buhing Dios. Amen, no? Dalaygon ang atong Ginoo. Si Marilyn Oracion, good evening Pastor, I'm watching from Andap Laak, Davao de Oro. Okay, salamat kayo sa inyong pagtumbaya o paghatag og panahon diri sa atong panag-uban, no? Dalaygon ang Dios sa inyong matag kinabuhi. Ilabi na gyud sa atong mga kaigsuonan nga nag-share sa atong programa, kay sa inyohang pag-share mga kaigsuonan, dako kayo na og kaabag makaingon tang kabahin sa pagsangyaw, sa pagpaambit og pagpalaganap sa pulong sa atong buhi nga Dios. Mayong gabi, mayong pakiguban ni Kilisti Pargan Rivas Rebulin. Di Pastor, request kog song Dasig Lang. Kasulatan, walay usa nga matarong, kay ang tanan nakasala. Sa buhat kita mamatarong, aron kita mamaluwas. Mayong gabi, mayong pagpaminaw ni Rose Berkisio.
og Remart Martin Aroma. Mayong gabi Pastor, God bless you, watching from Moncayo, Davao de Oro. Mayong gabi ini Inday Dorlin in Cabo Tinsay sa pagkamaayo sa aton nga Ginoo. Pastor Gideon, maayong gabi og sa tanan nga nagapaminaw nagsunod sa live sa pulong mo kinabuhi ko. Si Lorna Revillasa, good evening Pastor Gideon, tan-aw na sad ko ang pulong mo kinabuhi ko, makapalig-on og makapadasig diha sa gugma sa Ginoo. More blessing and strength and good health always to you Pastor and your family. God with us always. Watching from Minglanilla, Cebu. I agree. I agree God. I receive, no? Salamat kaayo sa mga minsay ni Sister Lorna. Mayong gabi ni Gregorio Kiring. Maayong gabi Pastor. Salamat sa katinawan, sa kamatuoran mahitungod sa Pasko ug uban pa. Watching from Hinunangan, Southern Leyte, no? Atong mga kaigsuonan diha sa Hinunangan, Southern Leyte, maayong gabi. Si Aileen Rivas Kilisti Kanay, maayong gabi Pastor, og sa tanan nagpaminaw sa imong programa, request kogsog hangtod sa kahangturan. Awit makalangit ako ang ipasod, dasig lang diri lang sa tanga programa ang pulong mo kinabuhi ko. Mayong gabi ni There is I, God is good all the time. Si Arnel Liginion Binaraw, maayong gabi Pastor Gideon from Binaton, Digos City. Mayong pakiguban ni Sister Rachel, salamat kayo sa imong pag-share sa itong programa. Si Rochelle Gaba singgit, maayong gabi dira Pastor, talagsa na lang ko maka-view sa imong live kay sahay walay signal mi. Ampingan mo kanunay sa inyong biyahe, ang Dios magauban sa inyohang mga ruta. Si Norbita Rio Transi, good evening Pastor Gideon, og sa tanang nagsunod sa imuhang programa, ang pulong mo kinabuhi ko, dalaygon ang Dios sa kanunay niyang pag-atiman kanato. Watching here in Bindoy, God bless sa tanan. Mayong gabi matud pa, watching from India, gikan ni Brother Rosel Gaba singgit. Si Estrella Baloran, evening Pastor, sala na may lights og Christmas tree kay may ni ami siya balay kay murag mabati jud namo nga Pasko na jud. Evening Pastor, sala na may lights og Christmas tree kay may ni ami sa balay kay murag mabati jud namon nga Pasko na jud. Unsa man gyud, sala or murag di sala? Unsa man, sala bagyod ang magbutang tag Christmas light, Christmas tree, mga Christmas decor, sala na siya. Okay, or dili sala, mo ni atong hisgutan, no? Si Joysan Gabriel, maayong gabi Pastor, salamat sa Ginoo nakaabot na pud ko sa imong live. Pa-pre-request ko sa akong pamilya kanunay sa pag-amping sa Ginoo, labi na sa akong kaugalingon na ako sa layo, unta tagaan kog kusog kada adlaw kay kag akong paglantaw sa ibang nasod po, unta bless ko sa Ginoo. Thank you Lord, God bless. Request song, ikaw ang kusog. Ampingan o ubanan ka sa Ginoo, Joysan, be kan lang gyud. Salig lang sa Ginoo. Dili lagi ka mawad ag kusog. Salig lang sa iyang mga saad, magmalampuson ka. Og niasad mi nga magampo sa Ginoo alang kaninya. Igsoon ko dasig lang ihakang Kristo, siya lamang ang akong gagong palaon sa umaabot na panahon. Mayong pakiguban ni John Miles Myro Singson.
Pastor, patabang ko pray sa akong igsuon nga maoki na siya. Request kog song milagroso. Sige, ato nang dadon sa mga pag-ampo ug ayaw kalimti ang pagpasalamat sa Ginoo. Pastor, apil ko ampo sa akong bana hingpit nga kayuhan sa iyang balatian naa say bato sa iyang kidney, Pastor. Taas iyang dugo, sige siya og suka, sakit tiyan, iyang tiyan. Ricardo Calamba, ngalan. Okay. Ako ning isip para madala diha sa mga pag-ampo o niya. Pasalamati ang atong Ginoo. Kay ang atong Ginoo milagroso sa tanang panahon. Awit makalangit mga kaigsonan hangtod sa kahangturan. Diri lang sa atong programang Pulong Mo Kinabuhi Ko. Ang pakpak sa mga buhi! Alis ko na! Si Sister Susana Pablio, good evening Pastor Gideon og sa imong pamilya og sa tanan nga mga anak sa Ginoo. Dalaygon ang atong buhi nga Dios. God bless you, Pastor. Si Felix Dapar Lomod, good evening Pastor. Og sa tanang viewers, God bless you. Si Bernadita Regis, good evening Pastor. Nindot na Pastor kay kanang uban wa man sila nag-celebrate ni Ana. Si Yon Ipsodanis, maayong BE Pastor watching from Riyadh, Saudi. Kumusta mo diha yun? Yun, Linda Unak, maayong gabi Pastor watching from Tibuli. Si Gingging Simpron, maayong gabi sis, kumusta mo diha sis? Maayong gabi Pastor, kumusta og sa tibok pamilya, dalaygon ang Dios sa tanang panahon ang pulong sa Ginoo. Pwede request kog makalangit Pastor lahutay and God bless. Gugmang maunongon og lahutay ang request no kaganina kaniya karon sa lahutay. Pero mga ira ko pasensya kung panalitan dili nako matagaan o niya og pagtagad kay medyo dunay doon ako kinahanglang i-relax siguro sa ako ang kanang tunlan no kay usahay magsigi kog kanta mga kaigsonan usahay kana bitawng sobra siguro kanta pod. Si Hilda Luang, evening Pastor Gideon, God bless, maayong gabi. Si Anton Waling Diaz, maayong gabi from Davao. Si Juina Ocalam Ponce, maayong gabi. Si Duna Dakiado Tabuada, maayong gabi Pastor, uban sa imong pamilya ug sa tanan nga diri na minaw karon sa pulong sa Ginoo. Request song Dalang Panan. Mayong gabi ni Anit Search Sinalia an Udnal. Mayong gabi ni mo diha sister. Og Nobi Ironico. Pastor, good evening. Matud pa ha lipay kay ko naka-timing ko sa live bago pa ko na minaw sa imuha last live. Gikan ni Novi Ironico. Salamat sad kaayo, malipayon sad kaayo ko nga nakig-uban ninyong tanan. Malipayon sad kaayo ko nga malipayon sad mo kay maunay ang angay gyud natong bation ang kalipay. Dili nato kaliptan nga ang balaang kasulatan nagdasig ug nagsugo ka nato nga nag-ingon pagkalipay mo diha sa Ginoo. Usbon ko pagkalipay mo. Kay nganong gidasig ta mga kaigsuonan nga kinahanglan tag magmalipayon kay nakit-an magudtadaan mga kaigsuonan nga naapoy mga panahong magbagulanon tungod kay nabugatan kay dili biya gyud sayon mga kaigsuonan kanang sugo bitaw sa Ginoo nga higugma ang imong kaaway unya katong mga taong nagpasipala papanalanginan dili na sayon mga kaigsuonan usahay mabugatan ka pero kinahanglan ato gyung pangitaon ang kalipay unya aron magmalipayon ta kinahanglan padayon natong pangitaon og bation nato ang kahaw sa presensya sa Dios kay ang presensya sa Dios maoray makahatag og tinud-anay nga kalipay og may katagbawan mao nay gi sulti ni David diha sa Salmo 16:11. Ako rin yung tan-aon kung wala ba mabaliktad 16:11 or 11:16 pero murag 16:11 ni sige ako asa ning tan-aon 16:11 basig wala ra gyud ko masayop no diha sa Salmo 16:11 ingon dinhi mga kaigsonan
Ako ning tagaan og pagtagad. Okay, gitultulan mo ako sa dalan paingon sa kinabuhi, ang imong presensya naghatag kanako og tumang kalipay og nagdalag katagbawan hangtod sa kahangturan. Mabati rasad nato ang presensya sa Dios kung willing tang magkat-on sa mga pagtulunan sa Dios. Kay si David niingon, gitultulan mo ako sa dalan paingon sa kinabuhi. Kinahanglan magpatultol ta, magpatudlo ta, kay ang Dios willing nga motudlo, kay gusto siyang makakaton ta. Kay usanas mga Yahweh aron mabati nato ang iyang presensya. Awit makalangit mga kaigsuonan diri sa ato nga programa, ikaw ang kusog diri lang sa ato nga programang Pulong Mo Kinabuhi Ko. Ato ning tagaan og pagtagad ang awit makalangit nga ikaw ang kusog. Si LGCita Kamingawan, matod pa, hi Pastor, good evening. I watching from Maragusan, Davao de Oro. Request kog song, Pastor, tumawag ka. Salamat Pastor and God bless. Okay, ako rin ang andamon ang awit diri nga gipang request sa atong mga kaigsuonan. Sa maaning tumawag ka. Okay. Mayong gabi ni Mansikyaw. Good evening Pastor from Simbantang, Talisayan, Misamis Oriental. Lagyo na gid ato mga kaigsuonan no. Sinubi Ironico. I am from Binonido, Bohol. Pastor, invite niya kanamo pohon sa anniversary if God's willing. Amen. Kabubuton sa Dios, magkita-kita ta diha sa Binonido. Salamat kaayo sa inyong pagtumbaya diri sa atong programa, ang Pulong Mo Kinabuhi Ko. Kumusta mo diha? Sister Nobi Ironico, dalaygon ang Dios, magpanalangin. Si Yuon If Sudanes request kanta Pastor hangtod may kinabuhi. Ako nang andam-andamon sa diri. Si Del Libitos Antasuda. Good evening Pastor, watching from Maitom, Katigbian, Bohol. Shout out ko ni Pearl Mer Antasuda og ni Mama Jilin. So Mama Jilin, maayong gabi, maayong pakiguban diha. Si Marlene Garganera, maayong gabi Pastor, request kog song hangtod may kinabuhi. Sige, salamat Pastor and God bless. Si James si Nicolas La Tornas, good evening Pastor. Naminaw minimo diri kauban sa ako ang mga uyuan ug igagaw. Request mig song Saya White Tihik. Onya magpahinomdom sad ko kung sala ba nang magbutang tag Christmas lights sa atong sa ato ang balay, eskwelahan, sa simbahan, diha sa balkonahe, bisag asa. Sala ba nang magbutang tag Christmas lights or magbutang ta og Christmas tree, Christmas decor? Sala ba? Labi na gyud kung magbutag bilin. Pwede ba nato nang matagaan og pagtaga diri sa itong programa? Unya ara po mo og kanang hadlok, ayra po mo og kabalaka, kay tora nang tagaan og pagtaga diri sa atong programa. Awit makalangit, tumawag ka. Kay ako ara sa ning ipaulahin no, kay di apay milagroso sa ta. Human ani dalang panan unya tumawag ka.
kaayuhan. Ikaw man Mayong gabi, mayong pagpaminaw ni Emeline Bacote, PM Pastor Asa Imo Church diri sa Davao. Wala pa tay church diha sa Davao, pero kanang mga simbahan diha sa Davao nga walay laing gisangyaw kundi si Jesus Christ, walay laing gipataas o gipadako kundi ang mensahe o pagtulunan ni Kristo, ato na nga mga kauban diha sa pagtuo. Basta ang doktrina nga gikan gyud sa Biblia nga haom gyud sa mga pagtulunan sa atong Ginoong Hesukristo. Mga kauban gyud nato na bisag unsa pa ang mga karatula diha, importante ang kinaiya makit-an nga dunay Kristo. Importante gyud ang kinaiya nga dunay Kristo, walay bisyo, labi na ang nagdumala sa maong simbahan. Si Mark Joseph Ponticelio, good evening Pastor Gideon, God bless. Kanunay sa imuhang kinabuhi, salamat kayo, amen, no? Si Rolly Pantorilla Gualasila, maayong gabi Pastor from General Santos City. Si Ann Gilardis, good evening Pastor, salamat sa Ginoo, ga-live na pod ka. Salamat sa Ginoo. Oras ato nga programa alas 7:54. Unya doon na siguro yung mga mensahe nga dili kay nako maapsan pagbasa. Pero ako ra gyud mong gihangyo gidasig sa pagtumbaya pod ug paghatag ug pagtagad sa ato ang mga mensahe nga ato karong hisgutan mahitungod gyapon sa mga kalihukan nga nagpakita og nagpaila nga dunay Pasko. Si Gingging Simpron, okay lang may dire Pastor, kada adlaw ulan mao aginod kaayo ang signal, mao ba? Sige, ampingan mo sa Ginoo diha Sister Gingging. Si Risa Hogoder, maayong gabi Pastor Gideon, naminaw mi dire uban sa akong mga anak from South Cotabato. Stay blessed Pastor Gideon. Amen, amen. I receive in Jesus name. O ampingan mo sa Ginoo diha, ang Dios magauban, magpanalangin kaninyo. Si Joseph Noble, maayong gabi Pastor, watching from Minglanilla, Cebu. Pa-requestong makalangit Pastor Pinitik, pilion ko by grace anthem worship. Thank you Pastor and God bless. You're welcome. Ako rang gisip ang imuhang request kay daghan naman dire ang naglinya nga mga kanta. Ikan sa Milagroso, Dalangpanan, tumawag unya hangtod may kinabuhi unya doon na pag-koy gisip dire nga nahiuna aning imuhang request. Pero sagdi lang kung doon na pag-oras panahon ato nang matagaan og pagtagaan. Si Mike Yata, good evening Pastor, God bless you sa tibuok alagad sa Dios. Amen, no? Si Felix Dafar, hangtod may kinabuhi ako nang giandam diri. Ikaupat diri sa linya sa atong programa. Si Mark Joseph, gugmang maunongon Pastor. Murag dili lang usa dagoy ko mong kanta ron. Kay mura og dunay bikil ang ako ang kuan kanang tutunlan. Kay nananom ko gani nag-amote mga kaigsuonan, nagsugod na kog pananom kay para rong Pebrero o Marso mga kaigsuonan na ako'y mga bisita, malingaw na sila kalot-kalot og amote. Katura pong mo kalot og amote og dili gani madalag kalot amote, hala kalot sad mo carrots. Kay nagtanom po kog carrots mga kaigsonan, gi-timing gyud na sa Ginoo mga kaigsonan, kay mauna akong prayer. Kung doon na tayo mga bisita, ala na apoy makalot-kalot. Unya nagama sad ko og pipunong diring gamay. Basta kung naay mga time pa mga kaigsonan nga before mo uli, ala ato nang kuanon. Ato nang tagaan og pagtagan. Pero ang akong tinguha nga matudlo nako ang pulong sa Dios. Matudlo dili lang sa mga butang mga kaigsuonan, ang usas ako agyod nga tinguha og mga pag-ampo nga akong ipabalon og ipadala og ang ako ang giyong kanang siguruhon nga makatunan sa matag usa ang pamaagi og pagtulunan sa Ginoo, kay diha sa pamaagi og pagtulunan ni Kristo dili gyud ta mahimong iwit sa panalangin mga mao ang saad sa Ginoo. Si
Noel Cadalina Aliones, maayong gabi Pastor watching here in Bindoy, kauban sa akong wife nga si Vanessa. Maayong gabi ninyong tanan, ang Dios magpanalangin. Si December 26 di ay murag di man ta kabalong mabasa usahay ani da. December 26, maayong gabi Pastor watching from Saudi Arabia. Kumusta mo diha Saudi Arabia? Si Marco Rara Cabaron, maayong gabi. Si Pavol Joey, good evening Pastor. Og sa tanang naminaw sa pulong sa Ginoo. Advice Merry Christmas po. Advance Merry Christmas. Request tayo'y isang katawan. Amen no, tinuod yun. Tayo'y isang katawan. Awit makalangit, dalang panan. Dere lang sa itong programa ang pulong mo kinabuhi ko. Si RG Lozano, maayong gabi sad. O niya, dasig lang na ako ninyong tanan sa pag-share gyud sa atong programa. Sa ako nang kay kaingon, dili hago ang pag-share. Ang pagpislit lang, ang pagpindot, ang pag-share sa ato nga programa nga to sa inyong mga kaila, dako na kaayo ng kanabitawng kaabag nahimo sa pagsangyaw sa pulong sa Ginoo. Loretta Tumagin, maayong gabi. Og Nikilis ni Pargan Rivas Rebulin, matod pa Pastor na ako. Na para nako Pastor, dili sala kong lights lang. Ang sala diha kong butangan na og Santa Claus. Unya kung sala pagbutag Santa Claus, paluapi pod ngano man. Unya nganong dili man pod sala, ato na lang yun ang humanon, ha? Pero kung wala ragyo po ibutang, okay ragyo at least nakaparticipate ang matag-usa sa ato ang mga hisgutanan sa atong panag-uban karon. Ato gyud nang balik-balikon mga kaigsuonan, sunod tuig na pa may Pasko, sunod tuig na may Pasko. Pero sa dili pa mo abot ang sunod tuig nga Pasko mga kaigsuonan, may tingali mga kaigsuonan nga karon pa lang nasayod na ta nganong dili sala, nganong po nga sala. Sige. Si Gingski Milagrosa, mayong gabi watching from Hagunoy, Davao del Sur. Dili na sala Pastor, kanang kay gawas nun ang tanan nga magdekorasyon sa balay o wala man sad na balaod nga gidili gyud na importante nga dili lang gyud ta maghudyaka panahon sa Pasko. Hubog-hubog disco uban pa nga wala na ikalipay sa atong Ginoo. Pananglitan Santa Claus wa gyapoy sa. Sige. To na lang nang pisa-pisahon. Sala ba kanang magbutang tag Christmas lights, Christmas tree, Christmas decor o unsa pay mga ipamutang-butang nato diha or unsa poy mensahe about Santa Claus, no? Or katupag yung bilin, no? Sige. Matod pa ni Richelle, di kuno sala katong tanan gyud. Wa gitoy kuan para maklaro ba. Sige, si Diti Velchi Alsola, maayong gabi Pastor og sa tam viewers, dalaygon ang Dios. Si Ninelmi Honor Vidal, maayong gabi ninyo diha Sister Ninelmi. Mapahiyumon ni sila. Kumusta mo diha? Si Duna Dakiado Tabuada, maayong gabi. Mangayo kog chords Pastor sa imong kanta nga gugmang maunongon kay akong patukaron sa patukaron sa akong church, sa among church. Sige. I-message lang ko Brad Mark Joseph sa akong account Gideon Candelario para ako sang dili ra pod nako malimtan, para ako na siyang mag-aaman og chord. Si Joy Del Rosario Kiring, maayong gabi from Rizal. Kawakami Belt Libron, maayong gabi watching from Japan. God bless. No? Murag mailhan gyud natong naa sa Japan kay sa pangalan pa lang sa account, FB account, Kawakami Belt Libron. Si Ninilmi Honor, matod pa, good evening Pastor watching here in Molavi, Zamboanga del Sur.
Si Juliet Valenzuela, good evening Pastor. Ang lights garbo na sa sundog-sundog hasta Christmas tree. Kana kunong kanang ang lights kuno garbo na sa sundog-sundog hasta Christmas tree. Garbo usan sa lain pang pinulungan pang hinambog. Mao ba ni ang bot ipasabot? Kung mauna garbo or panghinambog, paingon na sa sala, nasod na sa sala, no? Sala gyud ay nang magkuan kanang magbutang tag Christmas light o niya Christmas tree, Christmas decor kay matud pa sa atong igsuon sad usana ka garbo na sundog-sundog hasta Christmas tree. How about sa bilin og Santa Claus, no? Si Randy Putin Senior, maayong gabi Pastor. God bless watching from Buhay, General Santos City. Narabay mga kaigsuonan pod no nga nagselebrar og Christmas diha sa ilang simbahan nga doon nagyoy po'y Christmas tree ang ilang simbahan. Unya doon na po'y mga decoration na ay mga Christmas lights, na ay mga napoy uban na ay gibutang yung bili no ubang sud sa simbahan. Murag daghan da ay matod pa kung sala na mga kaigsuonan daghan pag yun daing mga simbahanan nga naay sala nagbuhat og sala. Sige Nora Pinuti, maayong gabi Pastor. Mo reply na lang ko ugma kay way signal diri sa among lugar, kusog ulan unya brand out padjod. God bless. Samot na gyud kay brand out. Ang pingan ra mo gyud sa Ginoo diha, that is my prayer. Si Juliet Valenzuela, murag dili dala ang pagdekorate pero pasigarbo ra na Pastor kay naaman sila'y kwarta. Pero walay kwarta na apoy uban mga kaigsuonan nga nagdekorate, mga igsuon nga wa pud ay kwarta, wala gyud kapalit. Ang uban na nanghangyo lang taon dito po sa human sa selebrasyon dito sa simbahan. Ang uban ay hangyo po dito sa human selebrasyon diha sa eskwelahan. Nangayo taon og mga kuan kana bitaw nga mga decorations about Christmas. Paghuman og Christmas party sa ilang mga anak, giingnan gyud taon ang ilahang mga anak. Wala man tay ikapalit nak pero human sa inyohang Christmas party ala pangayo po taon dito og kana bitang mga parol kay ato na lang po nang ibitay-bitay dire para pod nga kanang kalipay pod nato nga taatay tan-aw-tan-aon. Naabi gyud po'y mga nagdekorasyon mga kaigsuonan nga way kwarta pinangayo ra kay nangandoy pod sila nga kana bitaw nga masudong malabas nila ang kanang mensahe sa Pasko, mensahe sa Christmas. Murag makaingon ta siguro dili pud tanan nga nagbutang og mga Christmas light, Christmas decor, Christmas tree, mga kana bitaw nga pagpaanindot no sa kapaskuhan. Dili pud ta makaingon gyud nga garbo na nila. Dili pod maayo mga kaigsuonan kung naatay ikapalit murag na garbo na noon ta. Kana bitaw ang garbo katurang klarohon, kana bitaw gibuhat nato nga atong gikumpara sa uban. Mao na say garbo. Bisan gani kanang paghatag og halad, paghatag ikanapo ngadto sa simbahan, unya sa panahon nga muhatag ta ana, unya ato nang gikumpara sa uban. Unya des mga pag-ampo murag kita mo insakto kay nakahatag ta kay sa uban, dili na dawaton sa Ginoo kay mauna nay kanang mauna nay ilhanan sa garbo nga kinaiya. Mo nay mga ilhanan sa garbong kinaiya. Pero kung naa kay gipalit para sa imuha nga paglabas, paghandom, paghinumdom sa pagkatao ni Ginoong Hesukristo, naa kay gihatagan kas Ginoo og kana bitang panalangin unya makapalit ka, ayaw lang ikumpara ni bisan kinsa. Ayaw pod ay dili sad ta moingon nga nakapalit mi kamo wa gyud taon luoy kay mo. Mo na say garbo. Pero kung nakapalit ka kay naa kay ikapalit kay gitagaan ka ni Lord,
Unya gidaig nimo ang Ginoo kana kay ikapalit, nagpasalamat kas Ginoo niya, nagampo pagyud ka sa Ginoo nga Lord, ang uban sad Lord tagaipod og ipalit, di ba pagkanindota ana? So dili lang sad nato no gamiton ang dili maayo nga mensahe mahitungod sa paghukom no, nga wala tay basihanan. Salamat kaayo, I hope na ako'y napasabot og duna mo'y mensahe nga nasabtan. Si Isadora Patagan, maayong gabi pastor, advance Merry Christmas. Kana may nindot, advance mga kaigsuonan no. Para nako pastor kay dili kay mauna ang simbolo sa pagkatao sa ato ang bugtong manluluwas nga si Ginoong Hesukristo. Gikan ni John Miles Mahro Singson. Si Ninilme Honor Baydal, Christmas tree is pagan exercise pastor. Pagan exercise matud pa ni Ninilme Honor. Daghana daay mga nagsunod days mga paganism no. Kaya naarap ba po'y mga simbahan nga nagbutang og Christmas tree. Siguro kung na kanabitang mo ingon tang pagan or idolatry ang Christmas tree mga kaigsonan, kanabitang naagyutay basihanan na atay mga kung sa kanimanggong inani mga kaigsonan naghisgot mo nig paghukom. Naatay mga ebidensya kumbaga. Pero kung ebidensya nato nga gikutlo-kutlo ra pod sa Googles, naara ba po'y mga nagbutang pod sa Googles mga kaigsuonan nga medyo ni supak pod sa ubang mga nagbutang pod sa Googles. Muna nga bantayanan kay nang magbasa-basa pod ta Googles mga kaigsuonan. Bantayanan. Sige padayon ta, dili sala basta ang decor nimo star og verse sa Bible. Nindot no. Mga Christmas decor importante na ay verse matud pa sa ato ang igsuon. Cecilia Cabalida Santa Ana. Good evening pastor, greet lang ko sa tanang naminaw og sang tan-aw sa imong live. Labi na nasa akong mga ka-church meet Santa Ana family, De La Cruz family, Gipulan family og sa among pastor Herman Rosos and family. Daghang salamat and God bless sa tanan watching here in Imelda Giholngan. Request song pastor si Jesus atong higala og itahan. Si Jesus atong higala murag taas ra ba kay nang kanta unya ni balibad ra ba ko subang kanta. Mohangyo na lang pug ko ugma na lang siguro or lain nang hingayon no. Kay arong mapaspasan ra pod nako basa dire ang mga mensahe sa ato mga kaigsuonan nga kinahanglan pod tagaan ako pagtagad. Awit makalangit hangtod may kinabuhi. Kalibutan uban sa dakong katuyuan sa ligsudong ko sa kalangitan mga bulanlog kabituunan imong gipahimutan. Alagan ako sa kahugawan, imo
pasidong Mayong gabi ni Rinaldo Ricarte, mayong gabi ni Tids Brasaldo. Mayong gabi ninyo diha bro og si Pasito Gihinila. Mayong gabi pastor request ko kanta karon ang adlaw. Ang Santa Claus pastor dili na maayo sala jud na. Murag tigtuon gyud ni si Senior Edgar Sumampong. Tigpamalandong. Salamat kaayo no sa imuhang pagtumbaya. Si Santa Claus di gyud na madala sala gyud ko no. Madala pa tong Christmas tree, Christmas light, Christmas decor o katong bilin no. Si Intag Evelyn Bawan Samok, good evening pastor watching from Lison Valley, Pagadian City. Mayong gabi ni Uvaris Gina, request ikaw ang kusog, ako nang napatokar ka ganina. Si Samuel Hilo Senior, mayong gabi. Si Gina Kamahalan, ang uban gani pastor kanang Christmas tree o Christmas lights kay ginabalik-balik ra gani na kay human ginahipusan na nila. Sakto gyud dili gyud ina panghinambog in taon oy. Dili na panghinambog ha. Larohon ra gyud taon kay nanaginot dayon ang uban. Nanaginot ang uban nagantos na lamang gyud mga kaigsuonan og gama og Christmas tree. Pakpak mo'y gigamit. Wa gyud gasto. Pakpak mo'y gigamit kabantay mo mga kaigsuonan. Ang gigama og Christmas tree pakpak nya mga recycle ang gipanggama ang tungban. So dili gyud na panghinambog siguro pod. Pero naa siguro po'y nagama nga pagpangumpara sa uban, pero dili kun katugkad ang Ginoo ra gyud nakatugkad sa hunahon kasing-kasing sa tao. Gawas lamang kung doon natay mga ebidensya nga nagpakita mga kaigsuonan nga napanghinambog yun ang paggamag Christmas tree. Murag makaingon na gyud tang hinambog na. Ha? Hi pastor, gikan ni Rosita Akma. Hello ninyo diha. Mabalik ko mga kaigsuonan. Kuha lang kog tubig. Niya hisgutan na nato ang mga hisgutanan sa ato nga panag-uban. Mahitungod sa mga Christmas decor, Christmas lights, Christmas tree or bilin o Santa Claus matod pa sa atong igsuon. Sala na gyud na. Ako ni ipasulod ang pinitik pilion ko by Grace Anthem. Ato Tagalog pagtaga diri lang sa atong programa ang pulong mo kinabuhi ko. Sa itong programa alas 8:17 ato na Tagalog pagtagad mga kaigsuonan ang mga pulong nga ato karong hisgutan no diri sa ato nga panag-uban mahitungod sa Pasko, mga kalihokan mahitungod sa Pasko. Sorry na. Sige, padayon ta. Dunay pipila ka mga kaigsuonan nga mingon nga sala, doon na po'y mga kaigsuonan nato nga
miingon nga dili sala. Doon na po'y pipila na to ka mga kaigsuonan nga silent pod. Nga mura og pwedeng musala, pwede pugdi murag pagpamalandong usa. Og sa ato pang pinulungan, maniid lang sa ta pastor. Sige, pero mas maayo gyud nga dili gyud ta ulahi. Kanunay ta nga maguna para dili pud ta magkabuhat og sayop. Kinahanglan maguna ta sa unsay angay natong makatunan. Kay maunay usas mga pamaagi aron kanunay tang makabuhat sa makapahimuot sa Dios. Kanunay tang makapahimaya sa Dios mga kaigsuonan. So dili nato langanon ug ato gyud na nga kana bitaw nga tinguhaon nga masabtan gyud nato. Kung nakasabot man ta kaniadto, ato rang i-reviewhon og ato sad nga pahinumduman ang atong kaugalingon sa insaktong mensahe about Christmas. Nga mga kalihukan like sa mga Christmas decor, Christmas light, Christmas tree, or kanang gitawag og bilin. Now, ang Christmas decor, Christmas tree, Christmas lights, or magbutang bakag bilin mga kaigsuonan, ang tinuod usa kini ka idea. Kumuingon tang idea sa lain pa nga mga lungwahe pagyod, usa kini ka gitawag konsepto o panghuna-huna aron paghatod o usa kini ka idea mga kaigsuonan nga gigamit sa naglain nga mga kanasuran. Isip pagpakita sa mga panghitabo sa panahon. Akong balikon para ato ning matagaan gyud og pagtagad. Kanang magbutang kag Christmas tree, Christmas lights, Christmas decor, or Christmas kanang magbutang bakag bilin mga igsoon, usa kana ka idea, mga pamaagi o konsepto o panghuna-huna ang gigamit sa nagkalalain or gigamit sa nagkalaing mga kanasuran isip pagpakita sa mga panghitabo sa maong panahon nga nagpakita nga uy Christmas di ayron pagpahinom do mga kaigsuonan nga naay pinasahi nga okasyon. Kasabot naman gyud tag okasyon mga igsuon, dili naman ta lisdan anak mga kaigsuonan. Speaking mga kaigsuonan okasyon, naagyo na ay mga mausab nga mga hitsura dias Pinoy-anan, hitsura dias palibot sa mga lon o kaha mga kaigsuonan sa ibabaw na ay mga makit-an nimong kausaban o kining tanan kanang Christmas tree, Christmas decor, Christmas lights, sa panadiha mga kaigsuonan, wala pay labot tong Santa Claus. Unya lang nato na hisgutan Santa Claus. Kanang mga regalo. Nya dias mga regalo na apag mga kanabitaw kung mopalit mo og kanang si tawag anang ipulutos sa regalo kanang mga rapper ba to'y tawag ani? Naagyo na'y mga simbolo nga nagpakita nga kanang maong regalo para sa Pasko. Lisod man pod mga kaigsuonan nga ang imong iregalo, ang regalo para sa Pasko, ang imong iputos mga kaigsuonan Valentine's Day. Murag dili sad mao. Wala mapahaom. So matag okasyon or matag kalihukan mga igsuon nga nagpakita sa dakong pinasahi. Mga igsuon makit-an gyud na sa mga kanang mga simbolo nga nagdasig sa mga tao og nagpahinumdom sa mga tao para kanabitang masayod mahinumduman sa mga tao nga uy ka Christmas naman di ay. Ang kalihukan mga kaigsuonan mahitungod sa Christmas, mahitungod sa pagbutang og mga dekorasyon,
Christmas decor, Christmas lights, mga Christmas tree o uban pa diha mga kaigsuonan, dili kini tungod sa Kristohanong kalihukan. Dili kini tungod sa Kristohanong kalihukan ug dili usab kini direkta sa kalihukan sa mga buhat sa mga paginisim. Dili kini mga dekorasyon mahitungod sa kanang relihiyoso nga buhat. Ang mga dekorasyon sa Pasko, mga igsoon, dili kini buhat sa relihiyoso o idolatroso nga simbolo. Kundili mga kaigsuonan, usa kini kabahin sa ilhanan sa gitawag pinasahing okasyon. Unya maghisgot tag okasyon, daghan man kay tag okasyon. Every occasion mga kaigsuonan, lain-lain na sila og mga kanang mga simbolo. Lahi-lahi sila og mga kana bitang mga gipakitang mga idea o gipakita nga mga konsepto guna-una kay lisod man pud kaayo ang okasyon dunay anniversary. Nagsilibrar mog anniversary or kaha na ay gikasal. Unya ang imuhang regalo para ihatag sa gikasal, ang imong iputos diha sa imong regalo mga kaigsuonan, regalo sa Christmas. Katusad nga wrapper mga kaigsuonan nga igpuluto sa regalo mga igsuon nga para pod sa kasal or anniversary ba kaharon. So kanang kalihukan mga kaigsuonan kus Ginoo about dekorasyon, nagpakita na siya sa kana bitang idea or konsepto o paghuna-huna nga nagpakita sa gitawag pinasahing okasyon. Dili na tungod sa buhat sa relihiyoso or idolatroso kanang idolatre. Dili tao na buhat pod sa mga idolatre. Kay ngano man, wala man na sila simbaha. Kay kung miingon tang buhat na sa mga pag-idol na, for example, magbutang kag Christmas tree, imo na nang giyukbuan, nagdaig na kaatubangan sa Christmas tree. Kumbaga di ka kasimba sa Dios kung walay Christmas tree. Na speaking about Christmas mga kaigsuonan, doon na gyud na sila'y pinasahi nga mga idea or panghuna-huna nga nagpakita nga ang maong okasyon naghisgot sa pagkatao ni Ginoong Hesus nga mao ang pagsaulog sa gitawag pagkatao ni Kristo. Paghando mga kaigsuonan, lahi sad og mga idea ang gipakita diha kaysa mga okasyon like kasal, birthday mga kaigsuonan. For example, sa inyong example sa pista sa lain nga mga simbahan, ang ilahang mabalaan sila nga nagpista sila tungod kay dunay mga decoration nga nagpakita nga oy pista man diay dinhing lugar mo o ding traffic. Unsa may mga ilhanan nga nagpakita o naghatag og mga ideya og panghuna-huna sa mga tao nga oy kining lugar nagpista. So makit-an nato sila nga doon na sila'y naggibitay-bitay diha sa karsada. Doon na sila'y gibitay-bitay o niya ang uban gani mga komersyal gani na nga mga ngan ang gipang bitay-bitay diha mga sponsor sa maong fiesta. Ilasan ng pista pero mao na nga dunay mga idea aron paghatod ngadtos mga hunahuna sa mga tao mahitungod sa panghitabo ni anang lugara. Unya alang pod sa ato ang simbahan kung maghisgot tag Thanksgiving. Now sa panahon nga adunay Thanksgiving, doon na siya'y mga dekorasyon. Doon na mga gihimong mga balon nga gidesign pagpaanindot diha sa simbahan. Unya dunay mga buwak, dunay mga design diha sa atubangan sa stage, dunay mga design sa kilid.
Gawas nun ang matag usa sa paghimo ni ini. Og dili na siya sala. Kay nagpakita na siya mga kaigsuonan nga nagpakita na og naghatod na ngadto sa mga panghuna-huna sa mga tao aron masayod ang mga tao nga dunay okasyon. Ang tanan nga mga okasyon mga kaigsuonan naagyo na sila'y mga simbolo. Like example, dekorasyon sa kasal. Lahi usab sa dekorasyon kung maghisgotag kanang pag-ablig mga tindahan. Diba dunay mga tindahan nga ablihan, dunay gunay mga dekorasyon, daghan kay na sila mga balon unya, duna na sila'y mga gipili nga mga balon. Dili na sa sala. Sultihan ko kamo, dili na sa sala. Example pag yun, mga dekorasyon sa mga kanabitang birthday sa tubangan sa litson, naagi mga happy birthday, ibutangan og kortina, unya naay mga message dito. Bahin pod sa haya, doon na po'y mga dekorasyon. Mailhan mo nga naay gihaya kay doon ay mga bulak nga nagpakita nga bulak sa patay. So matag okasyon mga igsoon, dunay dekorasyon. Kanang dekorasyon naghatod na og mga mensahe or mga ideya ngadto sunahuna sa mga tao aron ang mga tao masayod sa mga okasyon. Dili na sa sala. Kanang pagbutang og Christmas light, Christmas decor sa inyong balay, di tao na sala. Kay dili man na buhat sa relihiyoso nga ba kanang kalihukan. Dili sa na buhat mga kaigsuonan sa gitawag idolatry. Kay wala man na simbaha. Dili unya ang kalihukan pagyud ana mga kaigsuonan paghinumdom sa pagkatao ni Jesus. Ang message sa pagkatao ni Ginoong Hesus naghatod na siya sa mga idea sa panguna-una sa mga tao nga duna day maud ay ron ang panahon nga natao si Jesus. Paghandom, paglabas, pag-remember sa pagkahimugso ni Kristo Jesus. Usa sa mga problema mauni tungod kay ang uban naanad na mas paghukom. Maingon na ang minsay sa mga Christmas lights, Christmas decor, Christmas tree ug uban pa nga mga idea nga gihimo sa uban nga mga kaigsuonan aron mahatod lamang ang mensahe mahitungod sa pagkatao ni Ginoong Hesus alang sa uban sala na kay nganuman ila dayong gigam-an og mga mensahe nga mga paganism anak mo ay nagpasiugda. Pero kung imong tan-awon, dili na siya buhat sa usa ka relihiyoso nga bahin. Dili sad na buhat mga kaigsuonan sa gitawag trabaho sa mga idolatry. Kay wala man na sila simbaha. Kining tanan kabahin lamang sa gitawag ilhanan nga dunay okasyon. Dunay okasyon, dunay kalihukan. Og ang kalihukan og ang okasyon ni ana mga kaigsuonan nakasentro na sa pagkatao ni Kristo Jesus. Pero depende ra gyud na mga kaigsuonan sa pagpanabot sa tao. Sultihan ko kamo mga kaigsuonan bisag unsaon na og kanang nindot kaayo nga mensahe ni Kristo, pero kung lahi og pagsabot sa uban, lahi gyud na. Mana nga magbantay ta mga kaigsuonan sa mensahe about Santa Claus mga kaigsuonan, kana mo'y dili gyud maayo. Kay nganuman ang mensahe sa Santa Claus mga kaigsuonan mura siya og nagnimpuli sa dapit ni Jesus. Kay sa kanta pa lang daan si Santa Claus maayo kunong magbalantay. Wala na may laing maayong magbalantay si Jesus ra gyud.
O niya si Santa Claus daw kuno mga kaigsuonan ko sa Ginoo, mao kuno ang tigtabang tighatod sa mga gasa ngadto sa mga kabataan. Mura ba og puli ni Hesus usa na ka klase nga pag-idolo? Mao nay sala. Pero kung maghisgot ta og mga dekorasyon mga kaigsuonan, every occasion dunay dekorasyon. Dili na sa sala. Sala lamang kung ang mga gidekorate diha, ang gibutang diha, imo nang giyukbuan, imo nang giampuan, imo na ba rong gihalaran, ang Christmas tree imo nang gihalaran. Naghimo na kaghala dito niya, nagsayaw-sayaw nang ka, oh Christmas tree, bantayan mo kami. Sala na. I hope inyo ning masabtan. O kaha mga kaigsuonan, nagbutang mo diha og Christmas light. Nya sige mog ampo, Christmas light, giyahan mo kami. Ang imuhang mga kahayag sama sa kahayag nga naghatag og danag sa kaugmaon sa kaluwasan nga akong gikinanglan. Mao na nay sala. Pero ang mensahe sa Christmas light, ang mensahe kana bitang nganong nahimugso na sila, mingtabang na sa tao, mingtabang na nimo, mingtabang na nato mga kaigsuonan aron makahinumdum ta nga adunay Kristo nga natao, adunay Hesus nga nagpakamatay, nahimugso og natao, nagpakatao siya og namatay og gibanhaw. Kay ngano man linga naman kayo ang uban nga mga tao panahon sa Pasko. Gani, wala namang gani tagaig pagtagad ang mensahe sa Pasko. Ilisa na. Ang uban dili na mag saulog og Pasko kay Pasko daw para kuno nas mga paganismo. Wa na. Nisugot na sila nga ang mensahe sa Pasko masintro na ang mga pagano. Dili man dapat masintro ang mga pagano sa mensahe sa Pasko. Si Jesus ang dapat masintro. Kaysa wa pa moabot si Jesus, why nahitabong Pasko? Kung wa pa magpakatao si Jesus, why nahitabong Christmas? Christmas mga kaigsuonan. Ang sintro sa Christmas, ang sintro sa Pasko, si Jesus. Dili ang mga pagano. O bisan kinsa pa ng mga simbahan. Manay usa sa mga problema sa Kristohanon nga naanad sa paghukom. Nga wala kaayo makapamalandong bitaw. Muhatag og panahon sa inyong mga mensahe sa pagtagad before ko mo padayon. Good evening, Pastor. Okay, great lang. Ako na ning nabasa. Pasito, good evening, request kong kanta. Kato lang usa akong tan-awon kaning naghisgot sa ato ang gihisgutan. Ang uban gani Pastor kanang Christmas tree. Balik-balik ako na ning basa. Pastor, sukad sa sukad na Christian mi, wala gyud mi ana tanan. Dili sa dautan magdecorate pero laina naman mi. Tapos sa celebrate magluto mi pero mangaon mi dinner tapok mauna to. Amo dili na mi mata alas 12 tiwas og kaon sa buntag kung naay sobra. Mura og naagya po'y kaon-kaon pero murag gikuha-kuhaan ang kabisi. Ana na lang. Sige. Si Duna Dekiado, ang uban Pastor, galumbaanay pagwapuhay nasa mga silingan pa sikatay mauna isa ka garbo dili musugot Ginoo ana. Actually kanang mutaod ka og sa ako lang no, kung mutaod ka og Christmas lights sa imong balay pag-decorate ana o niya kana bitaw ang imong hunahuna, ang imong kasing-kasing gidayeg nimo ang Ginoo,
wala nimo ikumpara. Dili man gud ta ka kita sa kasing-kasing sa nauna sa tao. Kay kung kita bitaw pa tan-awon mura tag nagpagarbo na sila kay bag-og balay, nagpagarbo. Usahay kita mo'y makasalaana. Kay ngano man wa man ta masayod god kung sa ilang pagtawod ana gadaig sila sa Ginoo. Kay gipialan sila, gitagaan sila. Pananglitan kana mga tawhana gipanalanginan sa Ginoo kay nagmatinud-anon sila sa Ginoo. Unya sa ilang pagbuhat ana gidaig nila ang Dios. Atong hinumduman na si Pablo doon na sa sulat diha sa Colosas kapitulo 3. Colosas kapitulo 3 mga kaigsonan. Ingon siya diha. Ako ning basahon kadali. Ako ning basahon. Ingon siya dinhi sa Colosas kapitulo 3 bersikulo 23 hangtod sa 25. Bisan unsay inyong buhaton, buhata kini sa kinasingkasing. The word kinasingkasing doon na kay kalipay. Unya ang imong kalipay ana nakasintro sa Dios. Akong padayon sa pagbasa. Sa mga inyo kining gibuhat alang sa Ginoo ug dili alang sa mga tao. Magbutang gani kag Christmas light, Christmas decor. Huna-huna nga kana siya nagpahinumdum na nimo ug naghatod na sa mga huna-huna ngadtos mga tao nga dunay Kristo nga natao while naghimo ka ni ana. Pananglitan inana. Unya ingon dinhi na sayra ninyo ang atihan kamo sa Ginoo ug madawat ninyo nga ang gitagana niya alang sa iyang katawhan kay si Kristo maong matuod nga agalon nga inyong gialagaran. Ang nagbuhat og daotan baslag tungod sa nabuhat niya kay wala gayo pinalabi. Now atong hinumduman ang pagbuhat og ang pagbutang og Christmas lights, Christmas decor sa ilang balay dili gyud na sa daotan. Daotan na siya kung gikumpara na sa uban. Everything nga imong gibuhat sa imong balay. Gipintalan ba nimog nindot ang imong balay? Bisag wa pay Pasko, sultihan ta mo, bisag wala pay Pasko, bisag wala pay Christmas. Unya nagpanindot kas imong balay, unya ang imong kasing-kasing nangumpara na kas ubang balay. Sala gyapon na bisag wa pay Pasko. Bantayanan kay nato atong mindset. Bantayanan kung asa nay naanad sa paggamit ni ini aron sa pagpahatag og pagpanabot. Sultihan ko kamo mga kaigsonan kung ikaw panalanginan. Gibless ka sa Ginoo o giingnan ka sa Ginoo tukod og balay. Tukod kag balay. Nya pintali. Pintalan. O niya, ang problema ana kung naanad ka sa dili mao nga panghuna-una, moingon ka nga Lord, adili lang tingali ko Lord kay basig mo ingon ang uban nga nang hinambog ko Lord kay bag-o pagbalay nya gipintalan pa. Dili lang ko Lord. Moingon ang Ginoo, sige na ako lang ning ihatag didto sa lain. Adto ra nako ni ihatag atong mga huna-huna bang nindot. Kay murag ka nang imong nauna, murag di pa kay nindot. Timan ni ha, ang kitang mga tao di ta katugkad sa nauna sa tao ug sa kasing-kasing sa tao. Gawas lamang kung naatay kanabitang nakit-ang ebidensya na dunggan ba nato nga nang kumpara sila. How about kung wala sila mangumpara? Nakapalit sila kay gipanalanginan sila sa Dios. Niya sa pagbuhat nila niini, damor nilang naplabas, damor nilang kanabitang nadaig ang Dios. Samtang sila nagsudong mga kaigsuonan sa pagkamaayo sa Dios nga giblas sila. Na sila ikapalit, na sila ikadekorate. Kay dili biya basta-basta mga kaigsuonan kanang mga Christmas decor, Christmas tree, uy mahal na. Kung gitagaan ka sa Ginoo. Nya pananglitan gisugo ka. O niya muingon ka nga ayaw lang ana Lord kay kanang muraman og may pay ako na lang ning itabang sa uban. Gisugo man ka anas Ginoo. Mura ba tag mas bright pa detas Ginoo ani? Pananglitan ba? Mo na nga mga kaigsuonan, dili gyud ta pwedeng mogamit
sa kanabitang paghukom. Kinahanglan magpaubos ta. Dili nato gaman og istorya ang mga tao nga gipanalanginan sa Ginoo. Usas mga inani magod ang nakatunan sa kasagaran sa mga tao man ni. Mura ba og mas maayo ta kay nila? Muingon dayon kasagaran ang mga tao nga tagaan ta mo og mga idea mo ni. Tagaan ta mo og mga example. Kasi ang mga tao moingon nga may pay kanang gipintal sa balay, kanang gitukod og balay, or kanang gipalit og Christmas decor, may pay gipanghatag nas mga kabos. Dili man ka parihan nila, og dili man sila parihan nimo. Lahi-lahi man tag trabaho. But every time nga mubuhat ta, nakit-antas Ginoo ug walay bisan kinsa nga tawo nga nasayod sa unahuna ug kasing-kasing sa tao. Mo nang magbantay ta sa paggamit sa atong pinulungan. Magbantay ta sa paggamit sa atong dila. Kay daghan kaayo mga Kristohanon, mga kaigsunan nga kana bitang wala na kayo makabantay sa paggamit sa huna-huna. Tanawa ra gud. Relasyon ang gisgutan dinhi sa Kolosas Kapitulo 3. Relasyon. Kung imong tan-awon mga kaigsunan, pwede ba nimong ablihan ang Kolosas Kapitulo 3? Kolosas Kapitulo 3. Unya ang gisgutan diha, daan og bag-ong kinabuhi. Sunod nga konteksto, relasyon sa usag-usa diha sa bag-ong kinabuhi. Ang bag-ong kinabuhi mga kaigsuonan, wala na maghuna-hunag dili maayo. Bag-o na ang iyang panghuna-huna, bag-o na iyang pagbati. Kanunay ng positibo, dili negatibo. Pag i-bless ang imong igsuon, nakapalit siya, nakapanindot siya, nakadecorate siya, kitang mga nabag-o ang una-una, dili tam pwedeng mo gamit sa atong nahuna nga gamito na to para sa daotang mga pulong. Pasalamati si Lord nga nakadecorate sila. Kay wala man ta masayod nga damor silang magdecorate, damor nilang ma-remind ang ilang kaugalingon nga naalagi Kristo. Sayop ba na? Bantayanan kayo mga kaigsuonan, magbantay gyud ta. Ingna gud nang imong kaugalingon, magbantay nako. Ang uban pastor ga lumbaan ay pagwapuhay. Okay, ako na ning nabasa ha. Sa Jeremias, the Lord said also to me. Ako ning binasayon kay may magunesi pastor kay anad din siya maningles. Kining aktua anad bantag binisaya. Sige, ako ra ni nga tan-awon diri si Jeremias Kapitulo 3. Jeremias Kapitulo 3, versikulo 6. Ang konteksto dere ang maluibong Israel. Okay. Maluibong Israel. Nya gidasunan og diri sa versikulo 3 Kapitulo 3 versikulo 6, kinahanglan maghinulsol ang Israel og ang Juda. Sa dihang si Hosias maoy hari, Jeremias ba ni? Jeremias. Maoy hari, miingon kanako, Ginoo, nakita ba nimo ang gibuhat sa Israel? Ang babaeng maluibon, ang Israel talikod kanako, mitungas siya sa kabungturan og dito gibaligya niya ang ihang lawas ilalom sa kakahuyan. Ilalom ko sa kakahuyan. Nagdahom ako nga human kini niya buhata mo balik ra siya kanako, apan wala siya mo balik og nakita kini sa ihang maluibong igsuon nga si Juda. Okay. Wala pa'y mga diskusyon. Para namo, pastor, dili lang may anang Christmas tree. Para ni Pastor Junrel Kitodlas. Sige. Para pod sa ato mga kaigsuon no, ubang mga kapastoran, dili pod sila para anang Christmas tree. Kay matud pagod sa diha sa Jeremias Kapitulo 10. Diha sa Kapitulo 10 nga magputol silang mga kahoy, unya
inani ra gyud ha. Everything's nga wala nimo yukbui, wala nimo simbaha, dili na siya idolatry. Kung doon na kay butang nga gimihimo para mas mapahinumduman nimo ang imong kaugalingon nga dunay Kristo or gihimaya nimo si Jesus, gipasidunggan nimo ang Dios, that is not sin. Ang sin diha kung nagbuhat ka nga gikumpara nimo sa uban. Bisan kung magpalit kag motor, bisan kung magpalit kag sakyanan, bisan magpalit kag relo, bisag unsay bistiha nga imuhang paliton, unya gikumpara na nimo sa uban, that is sin. Labaw pa na sa kanang pag-idolo, kay ang imo ng kaugalingon ang giidolo. Even sa mga talento, mga hiyas, even sa kanabitang paghalad, kabantay mo si Jesus, naniid yun siya. Dito sa templo, giat nga niya ang halad. Nya daghang kay mga tao nga naghalad. Na mga naghalad nga kapin lang, pero doon ay naghalad mga kaigsunan nga ang iyag yung kinitaan. Doon na po'y nagampo dito nga, nagampo nga nangwinta, pagpangumpara. Inani ni siya, bisag unsay atong buhaton, gawas lamang kung dunay mga nanay mensahe like Santa Claus. Mo ingon ta nga, okay, nagbuhat mig Santa Claus, pastor, pagpasidungog man po sa Ginoo. Dili man na pagpasidog sa Ginoo nga naman. Kay ang Santa Claus doon na nay mensahe before na nahimugso sa imuhang kamot or nagbuhat bakarog Santa Claus, doon na say mensahe. How about Christmas tree? Unsa may mensahe about Christmas tree nga moingon tang sala? Unsa po'y mensahe about sa Christmas decor, Christmas lights nga moingon tang sala? Siguro kung moingon ta nga ang sala na pastor kung ato na lang nang gihatag sa uban. Nya ato rang gilantaw-lantaw. Murag makaingon ta nga uting kayunon kay na siya. Kinahanglan ma siya pamalandong. Kay daghan kayong mga huna-huna sa tao mga kaigsunan nga sa kunang gikaingon, dali kay makahukom. Kuyaw kayo ni kining klase nga idolatry mao ni. Busy kay kas ministry, daghan kay kang nahimo sa ministry. Nya moingon dayon ta nga kami ang tinuod nga tinawag kay grabe ni kabisi. That is sin. Giidolo nimo ang imong kaugalingon. Giidolo ni nato ang ato ang abilidad. For example, even sa mga klase, mga kaigsunan, sa mga Bible school, sa mga klase sa basic pastoral, na ay mga subject nga gihisgutan, gitun-an diha. For example, mga kaigsunan, hermeneutics, kanang mga homiletics o uban pa mga kaigsunan, unya moingon dayon ta nga mag-unsa man ng hermeneutics, mag-unsa man ng homiletics, unya dili makabuhat sa among nabuhat. Sultihan ko kamo, that is sin. Pagpangumpara na. Wala na maghimaya sa Dios, naghimaya na nabuhat sa kaugalingon. Magbantay ta. Mao na nga bantayanan kayo. Sa kunang gikaingon mga kaigsunan, kung maghisgot tag idolo, inani ni siya. Bisag ka ng atong simbahan, bisag ka ng ato ang nahimo sa simbahan, pwede siyang mahimong idolo, mahimong Diyos-Diyos, kung ato na nang gikumpara sa uban. Pero kung naghimo ta sa walay pagpakig, kanabitang pagpakitag tao, pagpangumpara ni bisan kinsa, Lord, gibuhat nako ni para nimo, dili para nako, ni bisan kinsa, para nimo. That is not sin. Pero kung nagbuhat ka, bisan kung nag-Bible study ka,
nagwali ka, unya nangumpara na ka sa imong nahimo kaysa uban nga wa pay nahimo. That is sin. Unsay giingon ni Pablo? Pilipos, tanaw na to ang Pilipos ha. Pilipos, magbantayanan bitaw kining pagpangalagad. Pilipos kapitulo 2 or kapitulo 3. Akong tan-awon diri. Ako sang tan-awon na murag na ato sa Pilipos. Okay. Ako sang pangitaon diri sa Pilipos kay mura og naagid to sa libro sa Pilipos. Ako sang pangitaon diri. Kay ato ning ipadayon mga kaigsonan, kay bantayanan bitaw kayo kining ato ang paggamit sa atong kaugalingon bisan sa atong mga nahimo ug sa atong nabuhat sa atong isig katawo. Pilipos kapitulo 2, bersikulo, basahon ako ang 1, murag naagid ini sa bersikulo 1. 1, 2, 3, akong tan-awon ha. Busa ko nakapalig-on kaninyo ang inyong kinabuhi diha kang Kristo og nalipay kamo diha sa iyang gugma. Kung may panaghiusa kamo diha sa espiritu og may gugma og kaluoy sa usag-usa. Awhagon ko kamo sa pagbaton sa managsamang katuyuan og hunahuna samang gugma aron mahingpit ang akong kalipay. Ayaw kamo pagbuhat bisag unsa gikan sa hinakog nga katuyuan o sa walay hinungdan nga tinguha sa pagpanghambog. Pagpaubos hinuon kamo og isipa kanunay nga ang uban mas maayo kay kaninyo. Daghan ba kayong Kristohanon mga kaigsuonan nga feeling maayo sa ilang kaugalingon kaysa uban. Maayong muwali, maayong mo dala sa mga tao. Dunay mga alagad sa Ginoo nga nakapabug-at mga kaigsuonan nga moingon nga ngadtos ako ang mga kaigsuonan pod nga mga kauban nga matud pa ang mga kauban, mga membro kuno ni Pastor Gideon tua dito nagpa-order niya, tua dito nagpatudlo niya. Nabugatan ko kay dili man na akong batasan kanang moingon tang membro. Wala ko magwali ug wala ko magpastor para doon ako'y membro. Kay ang tinuod, kitang tanan, membro ni Kristo. Ug wala ta mahimong Kristohanon aron mamembro ta usa ka tawo. Kay dili na teaching ni Jesus Christ. Ang teaching ni Jesus Christ mga kaigsuonan, panglakaw kamo sa tibok kalibutan. Isangyaw ang maayong balita. Himua ang tanang mga tao nga akong tinun-an. Wala sa moingon nga himua nga inyong tinun-an, akong tinun-an. Mao na nga sahay mabugatan ko sa mga kinaiyasad sa mga noon, makaingon ta nga nagkinahanglan pagpagpamalandong. Even sa akong kinabuhi mga kaigsuonan, gitinguha nako og uban sa akong mga pag-ampo nga taas ang ihatag sa Ginoo nga time sa pagpamalandong. Yes, na ay panahon nga busy ko, dunay mga panahon nga na ako'y trabaho sa uma, kay gibutang ko sa Ginoo sa pagpanguma. Yes, the time nga na ako'y naakos kaumahan, ang akong gitinguha pagpamalandong, pagpangonsulta sa Dios. Unya ngano ako ning gisulti
para maupon ni inyong mutinguhaon. Likayan lamang yun nato ang pagpangumpara sa uban. So everything's nga atong gibuhat sa atong una sa atong pagbati, sa atong kasing-kasing nga naghandom ta, gilabas nato ang pagkatao ni Ginoong Hesus. Dili na sala. Ang sala diha, kung wala ta magbuhat o wala ta magbutang og Christmas lights, Christmas decor, kay og niya gibutang nato sa atong nahuna nga dili lang ta magbutang ana kay basig nang hinambog ta, luoy pod kay ang uban. Murag something dunay kinahanglan nga maayo diha sa nahuna. Kay ang tinuod si Jesus miingon, ang tinuod nga maayo kasing-kasing nagsultig mga maayong pulong, nagsultig mga maayong mensahe. Ang tinuod nga maayo kasing-kasing nagsikad na sa tinuod nga maayong hunahuna. Sa akong kabahin ang gitawag nga Pasko, pagpanghatag ngadto sa mga luoy ba, mga ulila, maunay importante hatag, pero permi naman gihatagan sa atong isig katao. Mura bitaw espesyal nga buwan ang Pasko, dili man dautan ang manghatag ta sa isig katao. Now, ang Pasko mga kaigsuonan, pag saulog og Pasko, mao gyud ang paghandom og kanang paghinumdom sa pagkatao ni Ginoong Hesus, sa mga mensahe sa atong Ginoong Hesus, mahitungod sa iyang pag-anhi, mahitungod sa iyang plano sa kinabuhi sa tao. About paghatag mga kaigsuonan, dili na siya mahitabo lamang sa Pasko, kundi sa tanang panahon. Kay ngano man, dapat nabatasan naman nato na ang paghatag. Pero about sa paghatag, ginahanglan do na kay kaalam. Nanginahanglan tag kaalam ana. Kay dili sa tanang panahon mga kaigsuonan, ang tao nga kabos, ang taong luoy, mga kaigsuonan, dili sa tanang panahon nagkinahanglan na silag hatag. Kay daghang mga kabos nga naanad na lang pughatag, unya daghang kay nang hatag, kabos ra mangyapon. Wa mo kabantay nganong daghan man untang nang hatag, kabos ra mangyapon. Kay wala sila musunod sa pamaagi sa Ginoo. Unsa may angay natong buhaton, tudluan nato sila. Sa panahon nga ato silang tudluan, gawas nun sila nga mudawat og dili. Kung mudawat sila, i-bless sila ni Lord. Kung dili sila mudawat, walay panalangin nga moabot nila. Dili na atong sala, dili na imong sala, og dili na atong sala. Ilan na lang sayo. Kay ang tao nga mosunod sa pamaagi ni Ginoong Hesus, i-bless gyud na. Saad na sa Dios nga dili gayod mausab, magpabili na samtang naapatas kalibutan. I-bless gyud sa Dios ang tao nga nagkinabuhi sa pamaagi sa Dios. Pero kung pila na kakatuig, kapila na katabangi, kapila na kahatagi, luoy ra gyapon ka, dunay something wrong sa iyang kasing-kasing, sa iyang kinabuhi. Samtang nag-drive kog taxi sa una sa Cebu, nagwali ko mga kaigsuonan sa akong mga pasahero. Unya usas akong giwalihan, abogado di ay. Kay wa man ko'y tiktihik sa pagwali. Samtang ga-drive ko at ma-feel kay na akong muwali-wali gyud ko. Ga-drive kog taxi. Tugad bida glory, siguro mao ni dapat tatong batasanon. Dili lang kay sa ako dili natong tanan. Ang paghatod og mensahe sa Dios, kay damor kang mohatod sa mensahe sa Dios, damor kang magtipig sa mga mensahe sa Dios. Kay dili man kakawali kung wa kay gitipigan nga mga mensahe. Kay unsay naa sa tong kasing-kasing, maunay mo gawas sa tong baba. Sa dihang nagwali ko sa akong pasahero, doon na po'y nagkuan. Doon na po'y
nangayo des dalan niya para sa ko lang una-una mura og muhatag sad ko mura pog di pero naahat kog hatag. Kabalo ba mo? Ang abogado mingon nako, bless ko sa mga pulo nga imuhang gi-share nako. Pero wala ko ma-bless sa imong paghatag sa usa ka makilili mo sa dalan. Nganuman, unang rason, imo silang gianad kana bitang gianad sa kakuyaw sa kinabuhi. Kay maligsan, madamagan ya na sila. O niya, gianad mo sila sa dili pagtrabaho. Nakahinumdum dayon ko sa mensahe sa Ginoo nga ang taong tapulan, ang taong dili mo trabaho, dili dapat pakanon. Daghan kayo mga luoy nga mga tao, ultimong paghugas, ultimong paglaba, di gani mo trabaho. Nganong luoy na sila? Mga igsoon, now dili tanang makaluluoy dapat kaluyan. Kung dili dapat silang tudluan. Dapat silang walihan. Kay kung maghisgot tagluoy mga kaigsonan, mura kag maikog mo tudlo. I think inaana siguro ang pagbati ba. Pero kung tinuod kang nahigugma, dili nimo mapugngan ang pagtudlo. Kay mo na giingon ni Solomon, kung nahigugma kasi mo higala, review kasi siyang sayop. Sahay sa atong kasing-kasing mga kaigsonan mura og gamito nato atong kaluoy para kunuhay makahatag ta. Pero mao na nga usa sa abogado nga akong napasayro, giingnan ko nga na-bless ko sa imuhang pag-share diri nako, pero wala ko ma-bless sa imong paghatag. Iya kong i-discussan na malandong ko. That is insakto. Muna nga akong gipasalamatan si Lord nga even sa akong pasahero na ako'y nakatunan. Naamantay kagawasan dipindi naman na sa ato brod. Gikan ni Sister Gina, tinuod gyud, no? Santa Claus is coming town. Daw pa dili na mao. Oh, di gyud na mao. Maayong gabi ni Pastor Sapre, maayong gabi. Simbolo man na sa Christmas decorations mao na ang nagpatuod sa Pasko. Gikan ni Girly Salvia Pigalan. Si Arlene Suyan Trasaris, maayong gabi. Pastor Gideon Candelario adton waya pa nako madawat ang Ginoo, ni adtong wala pa nako madawat ang Ginoo sa ako kinabuhi. Topic man kaw about Christmas tree, tinuod jaon sa ako na agihan. Samtang taod ko Christmas tree, ako giampo sama kaw sa kahayag. Kuman na hibayo nako wali umali bahya. Mao na nga bisan unsa mga butang atong gihimo kung ato na siyang giampuan. Muratag gahulatag blessing ba. Bisan gani sa inigsod og kanang New Year, mga lilihi, dili man na mo'y gitudlo sa Biblia about blessing. Unya daghan kaayong mga Kristohanon gyapon nga nagbuhat anang lihilihi. So I hope sa ato nga panag-uban doon na tayo nakatunan, nasabtan. Si Risa Goder, tama bitaw pastor, naanad na jud mi ana kay pasidunggan ang kamaayo sa atong Ginoo. Bisag wa ta kabalo unsang adlaw na tao importante nawagtang asa man to dapit. How about anang larawan sa mga santos, pastor, nga giprint sa kalendaryo? Wala man na nila simbaha o yukboi.
Maora na, pastor, about decoration. How about sa mga larawan sa mga santos? Kung maghisgot ka ni tag santos, doon na yun na sa mensahe. Wala na siya mahimong santos kung may mensahe. It's not about decoration kung maghisgot ng tag santos. Ang santos, dili na to ikumpara sa kanang Christmas decor, Christmas lights. Kaya before na sila nahimong santos, doon na sila mensahe. Mao na nga dili na siya dekorasyon. Bantayan na siya. Salamat kaayo ni Pastor John Rel Kitodlas. Si Dante Ruiz, matod pa maayong gabi, pastor, murag okay ra siguro kon adunay decoration to remember the goodness of God, as long as wala kamo simba idolatry. Tanang butang para maayo dili sala. Pero kon imong buhaton nga makadaot, iya hapod na sa dautan. Gikan ni Pastor Dante Ruiz. Muna nga tanan, usag yun bantayanan ka ng pagpangumpara. Bantayanan kay na siya. Muna nga dili na to batasanon og ato gyud nang hiklin tabangan nato atong kaugalingon dihas pagpaduol sa Ginoo nga kana bitaw ang ato ang negatibo ug dili maayo nga panghuna-una, dili na nato na gamiton. Kanang pagduda, kanang pagkamadudahon, bantayanan sad na. Kay kung naatay pagkamadudahon mga kigsunan, maguna-una magukag dili maayo. O niya diha na ta magsugod nga malayo ta diha sa presensya sa Ginoo kay mubati man ta garbo ana. Nagdecorate na sila kay kurtahan man. Nagdecorate na sila kay nagiyahanan na sila panindutay. Dili man na sala. Ang sala kana rang huna-huna. Naghuna-huna nga nagpanindutay. Like ragod sa nagama kag balay, nang mili kag igsuot nimo sa imuhang Thanksgiving, sa imuhang pagsimba, dili na sa sala. Ang sala diha kung ning suot ka na unya gikumpara na nimo sa uban. Or kaha miingon na kang nindot na gyud ko ani tan-ahon. Ibin gani sa pagkanta sa mga pagwali, nagwali ka para ikumpara nimo sa uban, nagwali or nagkanta ka para ingnon ka nga nindot kayo ka nga mukanta. Bantayanan kayo. Rinel Dolingoy, John Rel Kitodlas, kami pod wala gyud mi anang Christmas tree, na aman god na kahulugan ng Christmas tree. Basta kay naay kahulugan mga kaigsuonan, nakasabot kas kahulugan, that is sin. Mga butang nga daw na nay mga kahulugan, mao na nay sala. Nga kahulugan nga wala maghimaya sa Dios, mga kahulugan nga wala magpasidungog sa Dios, mga igsuon, mao na nay sala. Pero kung naay mga butang diha sa atong kinabuhi sa atong Pinoy-anan nga ang kahulugan to remember, ang kahulugan pagpahinumdom sa pagkatao ni Jesus, pagpahinumdom sa dala ni Jesus, sanaan ni Jesus, dili gina sala. Kay wala may laing gisentro si Jesus man. Bisan gani magtukod tag simbahan mga kaigsonan or organisasyon, unya gigamit nato ang Ginoo, unya himan-himan di ay nahimo na noong murag Ginoo ang atong organisasyon, or nahimo na noong daw sama sa Ginoo ang ato ang simbahan. Sa unsang pananglitan, kanamo ingon ta nga kami ray maluwas, ang uban dili. Kami ra gyud tinuod, kami ra gyud insakto. Walay laing maayo, walay laing tinuod.
walay lain mga igsuon nga makaluwas. Si Jesus ra. Si Kristo Jesus lang. Munang bantayanan kayo. Si Nars Boyan matod pa Pastor Gideon, wala na lang ko mag-decorate og Christmas kay ang ako nahibaw-an na sala daw kay susama daw na sa mga naghimo taglarawan. Nindot jud bitaw tan-aon nga mga talan-aon sa Christmas. Salamat Pastor Gideon sa mga mensahe. Gikan ni Sister Nars Boyan. Maglikay na lang kaysa naguna-una kang murag sala, murag pugdi sala. Sige. Importante ra gyud naka-remind ka na pahinumduman na to tong kaugalingon nga naay na tao. Naay nagpakatao. Og dunay gidala sa natao nga Kristo. Kaluwasan. Si Jane Kadayuna Diaw. Good evening Pastor og sa akong mama og papa sa minsay Bindoy og sa akong mga igsoon. God bless natong tanan. Salamat Pastor Gideon. Ang Ginoo magapanalangin kanimo sa imong pamilya. Salamat kayo og ang Dios magpanalangin. Ang dapat kaloy-an Pastor katong dili na makatrabaho tungod kay naanay mga sakit. Pero og kompleto pa baskog pa ang lawas dili jud na dapat hatagan. Pero kung nangayo unya dili bisyo, unya makita na to nga oy palit magbugas nya na kay ikahatag taga anana lang kasimple. Si Melody Apolonio Salmen, good evening Pastor Gideon og sa tanan tan-aw ani live. Magbinantayon nako Pastor, salamat sa mensahe nindot kaayo ang pagpasabot nimo. Dungog og himaya. Amen. Dalaygon ang Dios. Salamat sa Ginoo sa mensahe padayon bisan unsay sitwasyon. Ako Pastor wala jud ko ana kay wala man na sa Bible decorates kay Christmas. Gikan ni Miriam. That is a simple, no? Wala sa Bible. Sa muna nga sa ko nang gikaingon kaganina, silent ang Bible anang tanan. About sa pizza ni Jesus, mga igsoon, silent ang Biblia. Wala gyud na gisulat sa Biblia kung unsang pitsaha. Wala sad gi sulat sa Biblia kung unsay angay natong buhaton, kung unsaon nato pagsaulog, paghandom. Ang tanan gawas nun. Lamang dunay mga idea nga gibilin ang Dios pinaagi sa sulat ni Apostol Pablo. Nga bisag unsay atong buhaton nato sa pagpasinungog sa Dios. Dili nato tugutan sa pagpasinungog sa atong kaugalingon, ilabi na sa atong simbahan. Sa pagpasudungog sa Dios lamang. Sinida naro tama gyud na Pastor sa ako alang nga kabahin ang maayong isugat sa Pasko o New Year's mao ang pagdaig ug pagampo maayong buhaton Pastor. Mao gyud nay ako ang tinguha mga kaigsonan sikat pa sa akong pagdalag simbahan sugaton ang New Year sa mga pagdaig. Wa gyud nay hunong nga mga pagdaig, wala gyud nay hunong nga pagsimba. Sugaton ang bagong tuig des mga pagdaig. Kay sa bata pa ko sa una, karon di pa man. Bata pa ko sa una, sakto dai, bata pa ko sa una. Ang ako ang nahibaw-an nga muhilom gyud ang tanan. Maminaw unsay motingog. Pero samtang na malandong sa Biblia, dapat i-connect ang tuig nga diin ka gipanalaginan sa Dios sa tuig na sad nga idugang sa Dios sa atong pagpuyo sa kalibutan. I-connect pinaagi sa mga pagdaig, pinaagi sa mga pagpasalamat. Muna nga sukad ko na nga nagdalag simbahan, gitinguha gid nako nga inig ka alas 12 mga kaigsuonan, wa nay hunong nga mga pagdaig. Gikan sa alas 10, alas 11, alas 12 hangtod alauna. Pag alauna, alas 2, isa na mo snacks. Pag-welcome sa bagong tuig. Tama di ay nga wala ko naibog sa uban, nagdikor ng ilang panimalay. Yes. Ana lang. Ayaw kaibgi ang mga butang. Dunay mga butang mga kaigsuonan diheres kalibutan nga
dili gyud nato kana bitang ibutang isentro sa atong naunang kasing-kasing. Lamang kung doon na kay mga butang, gamita sa paagi nga mahimaya ang Dios. Gamita sa paagi mga kaigsuonan nga, for example, gitagaan kag decoration or kaha kanang nagdecorate ka niya sa paagi nga mupalit ka og kanang Christmas decor o niya kana bitang mas nalabas nimo ang imuhang murabag nabatasan nimo nga nalabas nimo mas pahinumduman matabangan nimo ang imong kaugalingon nga naay Kristo nga nagtao. Unya makatabang bukas uban nga duna lagi Kristo nga nagtao. Usahay manggod nakawat manggod ang mensahe sa Christmas. Nakawat manggod ang mensahe sa Pasko. Giun sa pagkawat nahatag noos mga pagano. Tinod biya na. Ang uban nahatag sa Katoliko. Maingon, kuan man na. Buhat man sa mga pagano. Mao na nga ang nahitabo nailisa nun ang tinuod nga mensahe sa Pasko. Ingon din si padayon bisag unsay mahitabo sakto kaayo kay kung dili ta magmabinantayon magkapangumpara na di ay ta sa sahay sala jud tinuora. Rinanti pugoy pupoy babatido. Maayong gabi pastor, ngutana lang ko unsay kahulogan sa Christmas tree og Christmas lights. Salamat pastor. Watching from Sitio Ginitan, Pagalungan, Cagayan de Oro City. God bless. Kami pastor kay naami simba basta New Year. Yes, kay mismo ang mga apostoles wala pod sila gyud nakaselebrate sa pagkatao ni Hesus. Nabisi sila sa pagtudlo sa pagwali about mensahe sa kaluwasan about ni Jesus. Gikan ni Pastor Jonrel Kitudlas. Wa na sila time. Atong panahon na kay gilutos gyud sila. Wa na sila time. Now karon kung imong lantawon gyud ang Hebreo mga kaigsuonan, kanang Hebreo kapitulo 11, grabe ang ilahang naagian. Pero kung imong lantawon didto sa pinakatumoy, dunay mga mensahe mga kaigsuonan nga wala sila makadawat sa ako ning basahon, tagaan sa nako ning kadali, no? Grabe ang ilang mga sakripisyo. Hebreo kapitulo 11. Mao ni mga tao nga matawag nato nga dato sa pagtuo. Nga bisag lisod basta mensahe sa Dios buhaton nila. Hebreo kapitulo 11:37, gibato sila, gitunga, pagabas o gipatay pinaagi sa espada. Naglakaw-lakaw sila nga nagbistig panit o karnero kanding kabos sila, gilutos o gidawdaw. Dili angay ang kalibutan alang kanila. Naglatagaw sila sa mga kamingawan o mga kabunturan sama sa mga layas. Nagpuyo sila sa mga langob o mga lungib. Dalaygon kayo ang nabuhat ni ining mga tawhana tungod sa ilang pagtuo apan wala nila madawat ang gisaad sa Dios. Kay ang Dios nagplano og mas maayo pa alang kanato. Mao'y tuyo niya nga mahingpit lamang sila uban kanato. Sa muna nga ipadayon nato ang unsa may ilang nasugdan diha sa tinuod nga pagpangalagad sa pagkinabuhi sa mensahe sa Dios nga atong nakatunan nga gibilin sa Dios sa balaang kasulatan. Unsa may ilang nasinatian, gipasidan-an na kita sa Dios nga ato usab kining masinatian. Lamang mga kaigsuonan, kinahanglan nga magpabilin gyud ta sa tinud-anay nga pagkinabuhi sa mensahe ni Kristo. Ipadayon na to ang unsa may atong nasugdan nga pagpangalagad diha sa atong Ginoong Hesukristo.
Dunay nangutana kaganina mga kaigsuonan, unsa may mensahe anang mga Christmas tree? Unsa may kahulugan anang Christmas tree or Christmas lights? Sa ako nang gikaingon mga kaigsuonan, tanan nga mga kanabitang gihimo sa matag Pasko, like Christmas decor, Christmas lights, or Christmas tree, dili na siya buhat sa usa ka relihiyoso nga kanabitang makaingon ta nga pagtulon-an. Dili sad na buhat sa gitawag pag-idolo, kundili usa kini siya kabahin sa gitawag ilhanan nga adunay okasyon. Sa pagsaulog sa pagkatao ni Ginoong Hesus, paghandom sa pagkatao sa atong Ginoong Hesukristo. Lamang dunay mga naghimo og makaingon tang naghatag og kahulugan about Christmas tree. Dunay mga naghatag og kahulugan ana, lain-lain man atong makit-an diha sa Google kung maghisgot ta og kahulugan sa Christmas tree. Lailahi siya og mga eksplanasyon. Dunay po'y mga kanabitang mihatag sila og mga kahulugan nga kikuha sa Biblia, or duna po'y naghatag og kahulugan nga wala na sa Biblia. Tungod kay lahi-lahi og kanang panabot or lahi-lahi og gihatag ang tao sa gitawag pagpasabot or pagpanabot sa kahulugan even sa Christmas lights. Preharagod na sa nainangutana mga kaigsuonan, unsa may kahulugan anang mag-birthday nga dunay cake? Unya kana bitawng butangan og kandila, huypon. Namoy mga idea ana. Hala bisag saon na tog kab-kab diha sa Biblia, wala ra gyud na. Pastor, dili na ko motayho pastor kay wala na sa Biblia. Bika mo kuno mangutana sad kuno ko ana. Ang isa na ko na tagaan og pagtagad ang ubang pangutana. Bitaw no? Makaingon tang bitaw no? Nabatasan nato ang atong nakit-an nga wala pa nato matagai og kana bitawng pagtagad kung unsa gyud mensahe. Ngano gyung ang uban nagdubli-dubli nagkik, mahitungod sa kanang pag silibrar or kung naa kay okasyon nga espesyal like birthday. Ang uban kasal, magpahid-pahid pa. Wala naman na sa Biblia no? Di maghulat ko no kung unsay mga idea ninyo nga naas inyong hunahuna. Nganong kinahanglan na siyang buhaton? Nga inig birthday, order tagkik, nya ugsukan og kandila, tayhupon. Nganong tayhupon man? Bi maghunganay ko noo sa ta. O niya ako sa ning ipatukar ang pinitik pilion ko by grace antim. Kay deres atong programa ang pulong mo kinabuhi ko. Nya ako sang andamon ang uban pang mga gi-request dere para ako aning matagaan pagtagad ha.
Gikan ni Kelly Pargan Rivas Ribolin, matud pa bitaw no, pastor, make a wish man daw na. Katong cake siguro no. Wa pa ko kasabot cake sa kandila. Daghan gyud wa kasabot ana. Murag karon pa man ko nakapangutana sa dinyo ani no. Good evening, Pastor, watching from Darwin. Si Arya Salmin. Melody Apolonio, matot pa para nako, Pastor, murag sinunod-sunod na rapod kung unsay na oso pa. Gisundog pod maon nga bisag wala in town kwarta, bisag walay laing handa, hala na aray cake. Murag insakto na Sister Melody. Hala sundog na lang gyud ta. Actually, murag kultura na gyud na mga kaigsuonan. Mga kultura na lang bitaw na batasan gyud na sa mga tao. Ibin sa gawas sa nasod, dili lang sa Pilipinas mga kaigsuonan ang pagtayhop-tayhop mga igsuon. Like sa pangutana mga kaigsuonan sa kaganina, sa kunoy meaning about Christmas tree, Christmas light. Usa man guna kasimbolo kung maghisgot ta sa buot ipasabot ana nga kinuha mahitungod sa kultura o tradisyon nga mahitungod sa pagtuo. Muna nga ang mga nagpasiugda sa ana mga kaigsuonan doon naging mga mensahe sila ana. Pero inani ni siya, kung mensahe gani mahitungod sa atong Ginoong Hesukristo, dili na sa sala. For example, ang Christmas lights or Christmas tree naghatag sa mensahe mahitungod sa pagkatao ni Ginoong Hesus, kinabuhi ni Ginoong Hesus nga naghatag og kinabuhing walay katapusan. Og ang uban naghatag sila maayong pagpanabot nga ang Christmas tree mga kaigsuonan napakita nga kahayag ni Kristo. Ang uban naghatag og simbolo sa gipakita ni Ginoong Hesus diha sa Biblia nga siya ang kahoy sa kinabuhi. So daghan kaayo nga mga naghatod og mga mensahe or pagtuo mahitungod sa Christmas tree or gitawag Christmas lights. Lamang kung wala gyud na pod sa Biblia, kita pod nga nagbasag Biblia mga kaigsuonan, moingon pud ta nga tagay kog bersikulo ana, pastor, nga ang Christmas tree maunay sabot nga kana bitaw nga naghatag og kinabuhing walay katapusan or kahayag ni Kristo. Maunay gipakitang simbolo diha sa Biblia. So inana no, kanang mga mensahe mahitungod sa pag-utingkay, mahitungod sa mga pagtuo nga naghatag og mensahe sa matag simbolo. Ilabi na sa gitawag Christmas lights o Christmas decor uban pa. So ang uban mo ingon nga wala na ko'y Christmas lights, pastor. Unya gamay na lang, Christmas decor na lang, pero moabot yun nga wala nagyupog ko'y moabot yun nga sunod tuig murag wala nagyud Christmas decor, wala na tanan. Pero inani ni siya, ang akong ikadasig mao ni bisag unsay imong buhaton sa paagi nga imuhang nahimaya ang Ginoo ug nagdalag mensahe ang imong gibuhat sa pagpahinumdom o pagpataas sa atong Ginoong Hesukristo, dili na sala. Sa ako nang ginasulti kaganina, ang sala diha kung unsay imong gibuhat unya imong gikumpara sa uban, that is sin. Kay usa man na siya sa pagpanghinambog, usa na sa pagpasidungog sa kaugalingon. Ang atong gitinguha mga kaigsuonan sa atong pagpangalagad o sa atong pagpuyos kalibutan, paghimaya sa Dios. Aron makasiguro ta mga kaigsuonan nga sa atong ginabuhat nahimaya ang Dios, usas angay natong bantayan ang atong kinaiya, ang atong batasan. Aron mabantayan nato ang atong batasan, ang atong kinaiya, eksamino nato kanunay ang atong kasing-kasing. Kay kung unsay naa sa atong kasing-kasing, maunay mahimo natong batasan, maunay mahimo natong kinaiya. Kung tinuod nga ang atong kasing-kasing
napuno sa tinuod nga mga mensahe gikan sa Dios, napuno ni sa gugma, napuno ni mga kaigsuonan sa presensya sa Dios, mahimo tang panalangin sa uban. Mahimo tang panalangin sa mga tao nga nangandoy kausaban, pero alang ni adtong mga tao sad nga wala mangandoy kausaban, tunok pug ka sa ilang mga dalan. I hope sa ato nga panag-uban doon na tayo nakatunan, doon na tayo mga nahinumduman nga angay nato nga himuon sa ato ang pag kinabuhi nining katapusang bulan sa tuig 2024. O niya ang katapusang bulan sa matag tuig mao ang Disyembre, mao ni mga naghisgot sa pagkatao ni Ginoong Hesus. Nya diha sa pagkatao ni Ginoong Hesus daghan kaayong pagbantayanan, usa na sa mga bantayanan mga kaigsuonan kana bitaw nga mga simbolo or paghatag og kahulugan, paggamit sa gitawag tradisyon or gitawag kultura. O niya usas ako ang ato ang nakatunan mga kaigsuonan nga kanang pagbutang og mga decor sa ato ang Pinoyanan sa simbahan mahitungod sa Pasko o Christmas, ang tanan gawas nun. Gawas nun ka nga mubuhat, gawas nun pug ka nga dili mubuhat. Basta ang ato lang yung bantayan, dili na to ikumpara ang atong kaugalingon nga suban. Kung wala ka magbuhat ana, kung wala ta magbuhat ana mga kaigsuonan, wala na sa ato pasalamatan nato ang Dios. Sa paagi nga dili nato gamiton ang ato ang mga nadesisyonan sa paghukom sa uban. Ang problema manggod mga kaigsuonan, kung wala ta magbuhat ana, unya ang ato ang nahimo sa atong kinabuhi sa pagpangalagad sa Ginoo, ato na noong gihimong basihanan aron paghukom sa uban, dili na siyad makapahimaya sa Dios. Kay walay laing makahukom nato, nimo og kanako ug kanatong tanan, ang Dios lamang. Gawas lamang sa mga nagdumalag simbahan, mga kaigsuonan nato nga dunay gigunitang mga simbahan. Ang Dios naghatag og katungod ug authority sa paghukom sa ilang mga sakop. Ingon si Apostol Pablo nga sumala sa giingon sa kasulatan nga papahawa gikan sa inyong pundok ang mga taong dautan. So dunay gipakita si Apostol Pablo nga katungod sa paghukom. Pero dili paghukom mahitungod sa maghisgot sa kaluwasan, maghisgot mga kaigsuonan sa gitawag kana bitaw nga kasalanan. Kay ang Dios ra gyud mo'y makahukom kon ang usa ka tawo langit ba or ang impierno. Nabatasan pod nanto mga kaigsuonan ang paghukom. Una, kung dunay mamatay, mo nay pabantayanan sad kaayo, kay kasagaran pod gigamit natong instrumento ang pulong pagtuo aron makahukom ta sa tawo nga namatay. Sa unsang panalitan, maingon dayon ta nga ikuha na gyud sa Ginoo to, na gyud sa kamot si Ginoo. Langit dito siya. So hukom gyapon na siya. So ang Dios ra gyud nasayod. Mga igsoon, ang Dios ra gyud nasayod sa tanan. Ang ato rang gideklara nga tuwa sa Ginoo. Ato rang gilig-on ilabi na sa ato ang mga, for example, sa atong kaugalingon, atong gidasig atong kaugalingon nga padayon ta des pagpangalagad sa Ginoo. Kay sumala sa Biblia ang magpadayon maura gyoy maluwas, maura gyoy makasulod sa wa nay katapusang Pinoyanan. Awit magkalangit, tayo'y isang katawan. Sa harapan ng may kapal, hinubog ng kaniyang palad upang maging kagalakan. May isang Diyos na may layunin at may utos na dapat sundin. Magmahalan, magpatawaran, bunga ng pag-ibig, Diyos ang pinagmulan. Oras ato nga programa alas 9:40.
sa kagabion. Tayo'y isang katawan sa harapan ng may tapat. Hinubog ng kaniyang palad upang maging kagalakan. May isang Diyos na may layunin at may utos na dapat sundin. Mayong gabi sa tanan mo Ripley, ilabi na sa ato mga kigsuonan nga nanuka diha sa Mississippi, USA. O sa ato mga kigsuonan diha sa Surigao, ang Dios magpanalangin. Ilabi na sa ato mga kigsuonan diha sa Norway o sa Sweden. Ang Dios magpanalangin o magtagbo sa tanan nga unsa may atong gikinahanglan. Kung may tampuhan man o kaya'y may alita. Padayon bisag unsay mahitabo o kiraman magbuhat ta ni ana basta ang ato ang gipasidunggan ng Ginoo. Kanang cake with kandila tapos magwis suman og wis palungon o kiraman na siya. Buhaton basta ang Ginoo imong gipasalamatan sa imong gibuhat. Gikan ni padayon bisag unsay mahitabo. Bisag unsay sitwasyon di ay. Melody Apolonio para nako okay. Ako nang nabasa. Si Arlene Soy Antrasaris para nako pastor pasalamatan ko ang Ginoo kay niabot ko ni anang adlaw sako katuigan hangtod ko niya taas pa kinabuhi. Tagpakatao ko sa kalibutan giluwas niya ako. Salamat kaayo no. Kamay kapit bisig sa pagkakaisa. Kung may tampuhan About sa traditional nga pagtuo pretindaghana nga kana bitawng uting kayo nun sa mga selebrasyon sa birthday murag wala na kaayo, pero sa kasal murag daghan pa kaayong susihonon ang kasal. Pero kanang mga inana dili na siya mga minor nga mga major nga mga problema. Dili na siya mga major nga mga problema kay ang pinaka major nga problema sala man gyud. Niya kana bitawng kulang og pagtuo, kulang pagsalig usa nas mga gikinahanglan pog tutukan. Pero sa mga tradisyonal nga mga kalihukan, mga kaigsuonan, kadaghan pa man gyud kaayo mga kanang gisunod nato nga mga tradisyon or kultura sa ato ang pagpuyos kalibutan. Dili diha-diha dayon mga igsoon nga makit-an nato nga oy dili day makapahimaya sa Ginoo. Like sa mga kanang naay kaslon no, naay mga kaslon na pay buak-buak pinggan, petindaghan na. Daghan pa kayo pero as respeto sa ato mga katigulangan labi na sa mga ginikanan. Moingon dahil mga ginikanan, oy di gyud ko mosugot nga makasal mo nga dili mo mabuk-an og pinggan. Alaw niya napay sudlay-sudlay, napay inom-inom. Pero mao nay usas mga problema no kung ang mga ginikanan dili pa pure nga Kristohanon. Kay usanas mga panulundon gyud labi na kung naay kaslon. Muna nga daghan pagkaayutang bantayan or pamalandungan uting kayon sa ato ang pagpangalagad sa Ginoo. Unya ikaw ug ako nagkinahanglan sa pagtagad ni ining tanan kay ato ng responsibilidad ang pagpamalandong, ang pagpakisayod, ang pagpangonsulta sa Dios pinaagi sa Biblia. So lain-lain man mga diskusyon, mga kigsuonan mahitungod sa decoration sa Christmas or Pasko. Ang uban di na mo tuog Pasko, di na po mo tuog Christmas. So ang matag usa gawas nun. Pero lamang mao ni ang ako ra kadasig kung naay usa nato or ni ama nato mga kigsuonan nga di na ta mo tuog Christmas o di na ta magsaulog og Pasko, dili na ta magsaulog mga kaigsuonan og Pasko, dili sad nato tugutan nga ang ato ang nakatunan nga desisyon ato ning gamitong instrumento sa paghukom sa uban, sa pagbuild og mga division ngadto sa atong isig ka magtotoo, kay dili na siya makaayo ug dili na ikalipay sa Ginoo. Unang bantayanan sad kaayo kung unsay atong nakatunan unya atong kining
ikumpara sa uban. Ako nagtuo mga kigsuonan nga doon na sa tay nakatunan o nasabtan sa atong panag-uban, o ako nagtuo nga kitang tanan giniyahan o gipanalanginan sa atong buhing nga Dios. Mayong gabi, Pastor, ganina ra ka nag-live. Request song magpadayon. Murag alas 9:45 naman. Sige. Gika ni Ripat. Si Nars Buyan na Pastor Gideon, nawala jud ang akong katulugon sa mga mensahe nga nadala namo sa paghimo unsay maayo kanatong tanan nga angay buhaton, ug salamat sa Dios sa imong kinabuhi. Sige, dalaygon ang Dios. Para nako Pastor murag tinuod. Okay, wala na no. Sige, sa dili pa ko manamilit mga kaigsuonan, magpasalamat ta sa Dios sa iyahang mga mensahe nga atong nahiusahan o nahisgutan sa atong panag-uban. Ang iyong kaawa ay magpawalang hanggan. Mag-ampo tawag, dili na to kalimtan ang pag-inampo ay ilabi na sa mga nangulo og nangalagad og mga bulahaton sa Ginoo. Dili na to kalimtan ang pag-inampo ay. Amahan na mo nga Dios sa makagagahom, nagpasalamat kami nga padayon mo kaming gigiyahan, padayon mo kaming gitudloan. Salamat o Dios nga imo kaming gihatagan og mga pamaagi kung unsaon namo paggamit ang among kinabuhi, ang tanan nga niya kanamo sa paagi nga ikaw ang Dios mahimay ug mapataas. Amahan, salamat o Dios sa imong pag-atiman kanamo aron kami dili malayo sa imong mga plano, sa imo mga panalangin. Imo kaming gitudloan karon sa paagi o Dios sa paghandom, paglabas, sa pagpakataho or paghimugso sa among manunubos, sa among maluluwas, sa among ginabuhi. Salamat o Dios nga ikaw usab magkahatag kumplitong kayuhan sa akong makigsuonan nga naa karon sa balatian. Salamat o Dios nga maghahatag kag kagawasan sa akong mga kaigsuonan nga naa karon sa kalisod, nga naa karon sa kawaladon, bisan pa sa ako mga kaigsuonan nga naas mga balatian. I declare Ginoo nga nining taknaa imong gitubag ug imong patalinghugan ang among manghangyo ug mga pag-ampo alang sa ako mga kaigsuonan. Ako silang isalig itugyan nga na kanimo, bisan pa sa among pagpadayon sa pagpamalandong sa imo mga pulong. Padayon mo kaming gitabangan o gipanguluhan. Padayon mo kaming gitagag kasing-kasing nga madinawaton o matinuhon sa imong pulong. Salamat o Dios sa imong mga mensahe. Salamat o Dios sa imong mga pagtulunan. Amo kang alagaran, amo kang daygon, amo kang halaran, pasidunggan sa matagusan namo kakinabuhi. Dalaygon ka nga Dios nga nagatiman ka namo og nangulo og nagtudlo ka namong tanan. Diha lamang kanimo Dios among ihalad ang mga pagdahig, among ihalad ang mga pagpasidungog, mga pagpasalamat. Kay ikaw lamang ang takos angayan, halaran, pasidunggan, pasalamatan, ug alang lamang kanimo amahan mga pagdahig, himayag kadungganan, alang lamang kanimo pinaagi sa ngalan sa among Ginoong Hesus. In Jesus name, amen og amen. Kininyo igsoon Pastor Gideon mo ingon na usab sa atong nga programa, ang pulong sa Dios atong kinabuhi. Ang pulong mo kinabuhi ko. God bless and good night sa tanan. Mangayro ko pasensya sa pag-request sa mga kanta, dili usat nako matagaan og pagtagad. Siguro ugma makaawit na ta no, ugma makakanta na ta sa ato ang mga awit makalangit nga gi-request gyud diri sa atong programa. God bless and good night. Pagday nag-aawit kanimo amahan Jesus, magahalad magapagday mag-aawit kanimo amahan. Ihalad na ang tanan, itugyan na ang tanan, diha kanimo Hesus among Ginoo. Hallelujah, hallelujah.
iisa ka sa among pagdaig kanimo lang Jesus. Ibayaw ka, iisa ka sa among pagdaig kanimo lang. Ihalad na ang tanan, itugyan na ang tanan, diha kanimo Jesus among Ginoo. Hallelujah, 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 hallelujah. Musayaw ko, mulukso ko, mudagan ko doon kanimo Jesus. Musayaw ko, mulukso ko, mudagan ko doon kanimo. Ihalad na ang tanan, itugyan na